Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagan sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pala makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna mga higala sa atong hisgutanan karong buntaga. Malacañang ni klaro nga dili kini manghilabot sa gimando nga preventive suspension order batok ni Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Ato ning padayon ng isyuha mga kaigalaan kay niya na may statement ang Malacañang. Unya ang ombudsman sad mga higala pinaagi ni Ombudsman Samuel Martires. Ni klaro gyud no kay kini ni ang paradi na ba magsige bitaw mga higala lipat-lipat og lusot-lusot. Ni klaro gyud siya mga higala nga kining iyang gi-issue nga statement karon mga suking tigpaminaw, may labot kini sa graft case. Kini gyud ang pagkasuwat lang daan di na magani kinahanglan nga iklaro gyud pero kini ni ang iklaro na gyud niya. Kay kini magud mahigala ang title lang daan sa kaso, klaro naman na nga violation sa RA 3019. Pero aron nga na gyud mga higala daghan pa nga istorya. Niya statement mahigala ni Samuel Martires, giklaro gyud mga higala nga graft and corruption case kini. Straight to the point. Tagaan pagtagad mahigala naman sa RA 3019 Section 3 Paragraph E. Aron iklaro lang gyud na. Giklaro na gyud noon ni Martires mga sukit tigpaminaw. Tagaan pagtagad mga higala no. Nya mo na lagi nga kini ang nakasabot atong tan-awon mga higala kini ang sagol ba medyo asa dapit mo pabor, asa dili mo pabor. O na nga Congressman Pablo Jan Garcia nakasabot oy. Nahibaw may galabon na ni tambag sa nga mo follow ta sa ombudsman. Straight to the point. Kaya pagtagad ng buntaga mga higalat padayon karon no. Kining atong mga isgutanan mga kaigalaan kay kini bang klaro-klaruhay ba lang sa pag sabot mga higala sa balaod ba? Ato nin hatagag pagtagad ng buntaga mga kaigsunan kay ako naman nagi ka-explicar. Pero ni may statement ang Malacañang unya ni may statement mga higala pod si Samuel Martires. Ato ning hisgutan rong buntaga sad mga kahigalaan no. Unya karong buntaga sabdi ay ako naka-schedule ron mga higala kay kini ang si human naman kagahapon no si sa ato mga mayoralty candidates kini si Julito ko. Ako man gusto nga abuton na ako silang 5 ato bang candidates forum pero di marang sa kong program ang oras. So gitagsa-tagsa ko na lang ni sila mga higala no. Kahapon si Julito ko unyang taod-taod mga higala ato na pong ibitaron si Yogi Ruiz. Nya ni Kalunes si Archibald. Nya sunod-sunod na dayon Raymond Garcia ngadto na ni Mike Rama mga kaigalaan. Para ato masayran sad no kining ato mga higala mga mayoralty candidates unsa ilang plano sa dakbayan sa Subo. Straight to the so, point. Good morning ngadto sa ni Governor Gwendolyn Garcia. Good morning sa imong vlogger Governor Gwen.
Good morning sa mga mayoralty candidates o labi na nimo Julito ko gahapon human naman ka nakatawa man lang ko ining imong unsa na iyang slogan niya ni day katong kang ko ingon sa buhat ang pasultion dili pangurakot og panuli sa mga Subuanon. Ano pag yun, buhat ang pasultion ang akong mahinumduman si Governor Gwen? Buhat ang pasultion. Isumpay man ni Mr. Ko nga dili pangurakot o panuli sa mga Subuanon. Di aning iyang kuan niya among guni oy, dia kining iyang flyer. Itakas flyer day. Buhat ang pasultion, dili pangurakot og panuli sa mga Subuanon. Aron butaga tagad tanig pagtagad mga higala sa banuban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang Attorney Vic Rodriguez nga nibisita diri sa atong Sibianan kagahapon, mihulagway nga dakong insulto sa mga Subuanon ang gibaligya nga tag 20 pesos kada kilo nga bugas sumay. Matod mahigala ni Rodriguez, tataw nga usa kini kapaagi sa suhol aron makuha ang buto sa mga Subuanon. Straight to the point. Arita mahigalas tong dugang hisgutanan rong buntaga. Sa ako nang giingon, good morning Governor Gwendolyn Garcia, good morning vlogger, good morning vlogger. Good morning sa itong bisita gahapon karon si Yugi unya Lunes Archibald nya sunod na Raymond dayon Mike unya tong arrangement mga higala. So good morning pod no atong gahapon si Julito ko katawa lang ko imong kuan Julito ay buhat ang pasultihon dili pangurakot og panuli sa mga Subuanon. Katawa ko ning flyer kining flyer ba Mr. Ko ba na ba na pakita ko naman gahapon. Katawa ko ni kana Julito ko. Julito ko. Mo ni. Say buhat ang pasultion, dili pangurakot og panuli sa mga Subuanon. Katawa lang ko ini maong bida. Ini maong panultihon mga higala. Now boy no. Sa ato na mga mayoralty candidates mga kagalaan lahi ng tapika unya kay maminaw man ta sa Cebu City. Balik sa ta diri mga kagalaan sa province. Now, ako pa ganing palawman ang discussion o dugang kining about ini mahigalang quarry o pagdisilt kining desilting unya ato pa nang madugangan og palawom og hisgot mga kagalaan. Pero mo lagi na nga kini ang protected area ang Mananga River o tuloy-tuloy lang mga higala ang pagpanguha sa sand and gravel. Hakot pipila ka truck god ang sand and gravels. Naa mahigalay mamintala gagmayng bato mahadlok in town sa DENR. Pero kini manguhag sand and gravels okay lang. Tuloy-tuloy lang ang panguha. Hakot. Hakot lang. Quarry mga suking tigpaminaw ang nahitabo diha sa Mananga River. O guay magkasakop, okay lang. Kung masakpan, desiltation. Ay, nung daw lang katong, ito bitawang nagkulukunidang, dahil kitawanan katong kulukunidang bitawang lalaki, pulos na ba minyo? So, dito may galas motel. Ito pa doon sa, murag motel pa doon dito sa Mandawi ba to? Pag so dito may higala, sige lag, balik-balik dito sila na di ay. Sa dihang nasakpan mga higala, katotoang lalaki, babae nga pulos sa baminyo, nganong naaman mo sa motel, niya, kuan, kinini ang business. O gwa masakpi, monkey business. Masakpan man, nakalit o gabi, business. Unsa man na nga business, monkey business? Og sa gwaldiya pa ni Nestor nga kanabang gwaldiya ba? Og walay magkasakop, may pagkahinanok, may pagkatuog, masakpan gani dahil panguros na. Cancel kini ampo ko sa Ginoo. Atugtog kang gwaldiya.
na kanagwardya ka, may pagkahinanok. Pero og mapukaw maabdan, isa may magkuhan ni store nga, oy, kana, guard, katog, nguros, na. Nagampo ko, sir. Bastilan mga kagalaan, nalakob-kob ko habas na sand and gravel, mga bas o graba. Pagkahibawaan mga kagalaan, ingon nga, gipalaw man o gihinluan ra, oy. Kaaligrisad mga kagalaan, kanang puntuha di ato ng isgutag dugang, ha? Aris at may gala sa order sa ombudsman. Anya, karon ato nang gika-explicar sa balaod. Haman tong balaod, Ronald, ibalik ragod ka, ingikot ano yung mga kagalaan, kaya di man tang palipat ba? Ayaw to katong balaod nga akong gipabagli sa gilo be. Kana ko no. Tanawa diha ko no, Gerald. Kana. Itong ayaw tong usad dong. Katutuang law, katong law gyud ba? Katong balaod gyud katong section 261 paragraph X. Katubitang na yelo dong. Nga akong ipabaglisan tong na yelo niya na ibaglis nga unless be kana ko no to dong. Ato na nang gika-explicar. Kana dong. Sige, kana. Ato na nag-explicar, kay ang ilang gigamit mahigalang general rule, muna nga, general rule, dili pwede mga higala nga nai-isuspenso panahon nga nagkaduol ng eleksyon. Muna general rule. Pero ato na nag-explicar nga, exception ana, muna gibaglisan ito ng any public official who suspends o kanang unless, kay ombudsman mga higala, exempted ana. Naigbutan ng unless, kung mo suspenso related mga higala sa usa ka kaso sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Straight to the point. Ang gigamit ang general rule man as a rule, dili na ka pwedeng mo suspenso without the approval mahigala sa komisyon. Pero ang exception diha ang ombudsman. Ari ka sa exception, kining mando sa ombudsman nabutang sa exception. Kay ombudsman man mo nagmando. Unya anti-graft man mga higala ang kaso. Ang gigamit mga higala ni Governor Gwen ang general rule. Wa gamita ang exception. Unya labon dito mga higala po taw ha. Lipat-lipat bagamay. Murag natas peryahan mga higala. Karo-karo lang katubitaw mga higalang balaod. Nga gigamit mga kahigalaan nga ilang gi-justify po ang bayranan mga sukid tigpaminaw dito sa kinini ang kanibang magwiwi og mag-uo day. Naman to mga higalay bayranan dito. Gi-justify mga higala. Nga naman sa balaod ka na nga kinahanglan gyud nga naa gi kay CR, do na gyud ka mahigalay, free ka na. Public guna. Libre ka na. Ang ila pong gigamit dito mahigala kay naman yun kinahanglan libre ndekin. Kinahanglan libre ang magwiwi og mag-uo. Ang ila pong gigamit ang exception sad. Ang ingon nito nga except ang premium. Mo gigamit po nila. Na may giingon nga except ang premium. Wa na gamit ang general rule. Kano sama ka makaingon og dunay premium kung duna na mga higalay nabutang nga libre dahil mabutang kag premium. Kada bang ayaw kog atik-atika ninyo anang kuana ha? Mo na nga kining mga vlogger mahigala suko ni nga nang abogado ka na amang kada sa radio. Naamang kas media kadaghan na mong abogado nas media. Di ka ganahan ako sa media kay aron nga di mo bantayan. Prangka na pag-istorya. O arita mahigala sa election code, ang gigamit, ang general rule, wala gamit ang exception, wala. Giputol. O gari po ka mga higalas, terminal nga, wiwi o oo, ang gigamit mahigala, ang exception, mutanaw sa general rule. Doon na gay pagkakuan, ha? Di man ta pwedeng malipat kami sa DYHP, di mi pwedeng anaon. Straight to the point. Prangka lang pag-istorya. O niya, mingon pa yun niya, dili man na anti-graft, mo na ni klaro karong ombudsman. Kaning title lang na kana tanawag rong ang kaso kuno rad tanawag rong kaso rad ang front page ana kanang kaso ato ang front page ani kakaroon ang graph mga higala katong front page dong katong na grave misconduct kato dong straight to the atong point. balikan mga higala ingon sila nga kini ang naklaro naman basta kay ombudsman gani exception na related sa anti-graft case. Moingon na po mahigala nga. Dili man anti-graft case, Republic Act 6713 man. Balik na kong Rald. Tanawal ko, Rald.
Ang katong kaso lad. Sige ko no. Di ayaw to katong kaso. Katuto ang akong giingon nimo. Katong first page kani. Okay. Pause. Kana. Freeze gamay kana. Ipaklaro ang kuan. Tawa ang titles kaso ha. Sige. I-kuan ko no. I-zoom ko no dong. Para ma-explain na to sa mga tao. Ha? I-zoom ko no dong. Bahala di makita ko naong. I-zoom lang na. Ay lang ipakita ko naong kay kinini ang nagsultian niya akong papa. Gwapo ko. Gwapo since birth. Ingon akong papa, ha? Okay, explain, ha? Ang title, ano daan? Kami yung sa... Dili man, Republic Act 6713 man. Kanang Republic Act 6713, tanawa, ha? Code of Conduct na. Code of Ethics. Pero ang babaw, na, violation na sa anti-graft, RA 3090 na, grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service, and, tama ha? Dunay conjunction nga, and, violation of RA 6713. Kaklaro, ana? Ang ila mahigala may nga, di man kay 6713, talawa ha, ang violation of 6713, dunay conjunction, and, violation of RA 6713. Conjunction na. Ha? Di ta mo palipat, mga higala, di ta mo palipat. Sige, nya dayon ang ombudsman, ingon ang ombudsman. Para maklaro na gyud. So si Martires ni issue gug statement. Unsa may gi-issue Martires statement? Sige dong. Kini ni ang statement dong. Ni Juan Samuel Martires. Kini gi-explain na gyud ni Martires kay medyo gahi man gyud. Gi-explain ni Martires. Kinis Martires may gilang background, anong ngilngig kay ning background day? No? Practicing lawyer din si Martires day. Practicing lawyer, usa sa mga banggiitan nga mga abogado kini, trial lawyer gyud. For 13 years, paghuman ni applies judiciary na himong RTC judge. Unya tungod kay ang iyang reputation ba? May ba na reputation des Martires? So, siya maoy na himong justice sa Sandigang Bayan. Daan na giday nga manggukuray o mga kurakot ba? Kinis Martires. Sandigang Bayan Justice, unya na himong Associate Justice sa Supreme Court. Ngilngig og background. Unya human na himong ombudsman. Dili basta-basta rin nga background mahigala. Unya unsay gisulti Martires, gi-explain Martires ay. Kini ang statement Talawang second paragraph dong. I-move forward kana pababaw na. Unya baglisi kana na ang kuan. Kanang second paragraph baglisi yellow be para aron nga maklaro. Na kana. Sige, kana, dapita ha, nya i-zoom be, aron mabasag maayo. Zoom ko na paliho, kana. Ato basahan ha, gingon din mga higala. It should be clear by now to Governor Gwendolyn Garcia, ato sa Binisaya pa, kinahanglan maklaro na karon ngadto kang Gobernador Gwendolyn Garcia, and to everyone that preventive suspension order that was issued in the administrative case arose from or is in relation to the criminal case for violation of Section 3, Paragraph E of Republic Act 3019. So, klaro na nga anti-graft and corrupt practices act. Klaro, anti-graft ka na. Iklaro ko sa ombudsman. Nagpasabot ka na nga kining kasuhan lagi. Anti-graft kining nga kaso. Busa applicable siya. Nya kini mga tawhana mga higala nga kini ni ang vlogger, kini si vlogger o kini ni as Governor Gwen, ha? Timanan ba nato mga higala with due respect sa ato mga kaigsuonan diha naminaw. Timanan nato nga dili ba nga dili manaog si Gov kay kuan man kana na ang kuan ni naigiingon nga basta hapit nga eleksyon kinahanglan prior approval sa Comelec. Ang tubag lagi except ana ang order sa ombudsman. Pero dili lagi manaog kay bisag pa mahigalag naduol na kunong eleksyon day. Nya kadto primero niya pagkasuspenso, layo pa mang eleksyon di man gyapon manaog. Anya first time din hindi manaog si Gwen. Straight to the point. Kay mingon man siya dili kay kanang naasa kuan nga kanang hapit dagong eleksyon, dili na pwede. Nya kadto di ang 2012 nga nasuspenso siya. Layo pa man kayong eleksyon, ninaog des Gwen ato. Kumani ha, katong suspension ni Gwendolyn Garcia mahigala 2012 man to no? December gi-implement.
December. Ang eleksyon Mayo pa. Nanaog bagod si Gwen. Ay sos, magklaro hay ta. Ha? Kamingom sa di man kiduol ng eleksyon. Besa paglayong eleksyon. Nanaog day. Ha? Panahon ni Pinoy, gi-implement na nga balaod. Karon mga higala. Panahon ni BBM. Naunsa naman ni ron? Kanang gingon, no one is above the law. Applicable pa na karon panahon ni BBM? Straight to the point. Naunsa man lang tani na may balaod. Ato lang tanaw na si Governor Gwen din ha, why mo implement? Si Jonas Cortez, okay. Paggawa sa ombudsman order, naog. May krama, naog. Nagkaguliyang pang City Hall mga kahigalaan at the time. Ha? Kay daghang mga pulis, panaogon yun. Ang kani, si Gwen. So, unsaon naman na, wala na tayo mahimo na lang, magtanaw na lang ta. Unsaon naman na ito na. Wanay order, unsaon naman ato lang amaman si Gwen nga. Naog na Gwen, naog na diha Gwen. Naog na lang na to. Nahinumdom ko ani. Nahinumdom day ko kay doon na may nag-post ani mahitungod bitaw ng kuan kaniday may nakinumdom nako pasahan sa guko ani. Doon ay nag-post mahitungod ining lalay. Kanas lalay sikat na karon kay kuan ba kana na ang katong buaya dito mga higala sa Zamboanga. Nakapaak og tao. Pagkapaak og tao doon ay mga pulis, doon ay mga tao wala sa nahimo. Wasa nahimo. Ngano man nga na may mga pulis. Wa, ilang ipaabot may gani kay kadugayan gyud abot ang tagiya pero sa wa pa mabot ang tagiya mahigala wa gyud. Ang mga tao ay nahimo dito. Kini bang kuan na ang buaya wa na ginahimo bitaw sila igo na sa nananaw. Doon naman tay pulis ito kasi ingo na inyo. Lay ayaw lay buutan man ka lay. Kana siya sa buaya na. Unsaon ta naman lang ni arita mahigala sa Kapitolyo. Unsaon ta naman lang ni? Duwa na'y mahimo tani na may balaod. Di man gyud manaog mo yun na may nga Gobgwen naog na buhiin na Gobgwen ang Kapitolyo, buutan man si Gobgwen, buutan man. Unsaon naman lang na? Ha? Mismo kanini tambag na mga Pablo dyan nga sunda ang kuan sa ombudsman. Ha? Unsa man na? Lay naog na lay ayaw lay halalay ayaw lay buutan man sila lay. Mapatuo man na sila lay ba buutan sila lay. Buutan man sila lay halalay ayaw lay buutan sila lay. Mao na diha ha kay naman gyud naghinumdaw ni noon ko kay doon na may nag-screenshot nga doon ako noy nagkuan ining lalay ko no. Sige ako lang gamiton po ning lalay kay maumang kay gigamit di ay. Nga lalay man ko noy kuan karon. Amaman na lang nato di ay ning maohon. Amaman na lang nato ni sama ining buaya mahigala nga giamaman na lamang. Sa to amaman di naman taklaro na balaod. Unya dili man gyud manaog ikaduhan naman hindi manaog. Ayaw kong ina nga, kay ting eleksyon na manggod mo ng dili. Ay, so sa una, kalayo pa sa eleksyon. Dili ni first time. So, saan naman eh, gagamahanan man siya kayo. Saan naman lang nato lang amaman? Uy, mo patuo man. Lay, ayaw anak lay. Buhi na lay. Buutan man sila lay. Buhi ilay, ayaw bali-bili ilay. Ayaw lay ayaw undang lay ayaw lay buhiin na lay ayaw na lay naog na lay. Boses na komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Number 1! Unang-una si Dr. Arine Joseph Puliser ni akaron sa sibianan makigilaan may itong unahon o hatag o pagtagad. Unya taon-taon si Yugi Filimon Ruiz. Sa duha atong interviewis karon gahapon duha man sadto no. Kadto si Mr. Julito Ko unya si
Kini ni Attorney Vic Rodriguez. Karon mahigala ni sa ato nga sibianan si Dr. Rene Joseph Buliser atong hatagag pagtagad mahigala sa maoy iyan ang gikuptan tong AIDS-free Philippines sa dugay panahon unya ilado ni sa mahigala nga dunay krusada gyud no labot mga higala sa panglawas o di apod sa mahigala magbarog sa perspective sa simbahan sa mga issues no usan sa aktibo mga higala nga sinaligan dili sa atong Archdiocese of Cebu. Pero mangutana kung Dr. Buliser ngano kani nga nahasumok man sa ning politika. Dr. Buliser, may buntag nimo, Dok? Yes, sa tunay Rupel, sa tanan paminaw tibok Visayas, Mindanao, tibok kalibutan, mayong buntag nining adlaw nga Sabado kanatong tanan. Okay, may buntag no. Kinis Dr. Buliser kaila ko dito panis Bumbu Radio sa una mao ni amoda mahigala sa among rosary dito. Sa Bumbu Radio o sa uban pang mga kuan. Taon-taon na gini active ni sa simbahan unya kanang programa nga magrosaryo sa dito Speakers Station no. Siya may nagdumala unya sinaligan sa Bishop Palma, doon na siya mga higalay, Bishop Cardinal Vidal pa sa una. Muna natingala ko, Dok, nga sa imong ka-active sa simbahan o sa imong kailado. I understand, daghan naman yun nag-imbita ni mo sa politika, pero wa magkamadaan niya karon noon sa mahitabuang nga nahasumok kamay ni politika ron. Well, tinuna yung pungutan na ato ni Rufel nga nung first and foremost nga nung nisud na lang jud ko ani, wa may imong gagipost ko, pero tungod ni sa mga circumstansiya nga nakita nato through the years, sometimes magdagan ang katuigan, nag-anaman ka murag napadaplin ang mga pagtulunan simbahan, murag gidua-duaan na lang pagtulunan simbahan. Muna nga nakita nato sa nilabay nga 13, 14, 15, 16, even karon nga 19 Congress nga mo tapos na pipila ka semana karon nga daghan sa to mga kaigsunan, mga congressman, congresswoman nga mismo unta Katoliko pero wa man sila mobalog sa pagtulunan sa simbahan. No, daghan man nila mga pro-divorce, pro-abortion, pro-gay marriage. Noon sa man sila nga imbis gitawag ng representante aron mo dila sila sa tingog sa lang kinabag-an, wa man nun italiwan man sila apil ang ubang nga party list. Muna nga nining sitwasyon na para nako the 20th Congress nga mo-open karong umabot nga July is so crucial. Muna kung wa tay buhaton, di ta mo tingog, wa tay mo ipadala dito sa Kongreso, luoy kayo ang baruganan o pagtulunan sa simbahan. In fact, 75% pas mga Pilipino karon Katoliko paman unta o Kristiyano. Kining imong party list, say ko naman, unsa man gining maong party list? So may ngan ani o unsa may advocacy gid ani? Yes, ang ngan sa party list gitawag ni siya buhay, abbreviation na siya tinagalog nga buhay hayaang yumabong. Meaning sa binisya pa ang kinabuhi pasagdi nga mo kuyanap kay mo na isugo sa Ginoo sa Henesis 1. Muna nga from that time pagsugod ko sa party list, first pirmi ang party list nga buhay tagutlo ka delegado ang baso dito, unya kanunay nga naa si Congressman Atinsa ang atong pinakaisog nga representante og nahimong deputy speaker sa Kongreso nga mooy number 1 atong nga nominee. So ang gibarugan sa buhay party list sukad pasugdanan mao gyud nga panalipdan ang pro-life agenda sa nasod. Kay na sa ito may isuon kun kita nga nakabasa na kay Moray sa atong preamble naman na sa atong preamble nga we the Filipino people imploring the aid of the Almighty God, meaning sa paggama o mga balaod noon, di gid nimo pwede padaplin ang mga pagtulunan sa Dios kay lagi ang di ta malimot ang gitawag og 10 commandments mo na imbasiyanan sa tanang balaod sa tibuok kalibutan. Diha gasumikat tanang balaod muna nga meaning kitang tanan lumalabay ta ning kalibutan na di ta malimot do natin gitawag dual citizenship, citizen sa kalibutan nga lumalabay og citizen nga dos langit. Busa kini atong pagpuyo sa kalibutan igsuon ko mao ni ang atong pagpakita kung takos bata angay bata nga mudangat sa laing kinabuhi nga nagpaabot dito sa langit uban sa atong Ginoo. So kining buhay party list, ikapila man ka nga nominee ani? Well, mato pa sa kumilik do na kita tagutlo ka nominee. Nya di ata sa ikaduha nga nominee, meaning mag-una si Congressman Lito Atinsa ang atong sinaligan sa buhay party list sa pila ka tuigan, og sikan ikaduha nga nominee mao ko, meaning mo translate na into at least 800 to 1 million ka mga boto tibok Pilipinas. So kung makakuha og number of votes nga ana makakuha ta duha ka seat sa Kongreso, posible nga duha mo nga makikumbati dito sa Kongreso may labot sa mga pro-life nga mga balaod nun. Yes, pero I really am gyud nako nga matupan ni Comelec Chairman Garcia, 60 million ang Katoliko nga botante out mula 69 million nga botante, then nakinahanglan ng tag 1.5 milyones nga botante para makasud ang tulo nato kang representante. Unya dire sa Sugbo at Rupel do natay 3.6 million voters. So bisag makakuha lang tanag 500,000 sa tibuok probinsya sa Sugbo, nya laing 500,000 nagkalaing mga probinsya sa Visayas Mindanao,
that will be enough nga makapaduso ta og duha nga tulo ka tingog dito sa Kongreso. So kumusta man ang imong pangampanya, paglibot-libot nimo sa tibuok nasod? I presume nga naglibot-libot ka sa tibuok nasod niining pagkampanya ining buhay party list. Medyo makaingon ko paggaslisura gini number one, watay kini ang background, watay experience, watay agib sa konsehal alas barangay. Unyan ditso na ta sa usa ka pamaagi nga manghud lang ta sa senador kay lagi sanglit ang atong pangumpanyahan tibok Pilipinas mangyod. Muna nga ni advice mismo siya congressman natin sa nga ayaw gigduol ni bisang kinsang politiko. So muna nga kung giduol ron ay rely heavily ari kita sa mga panabang sa atong kadakuan sa simbahan. Muna ako nang gistoryahan ang 80 ka mga obispo, ang gatos-gatos ka mga kaparian ug ang tanang leaders tibuok Pilipinas nga ipakita nato nga lisod man ang gitawag og Catholic vote but do not tay conscience vote, konsensya nga boto nga mobarog para sa simbahan ni Kristo. Okay, so kini ni ang unsa man gibahin ninyo ni Congressman Atienza panalitan nga ikaw bahala sa Visayas, Dok, ako bahala sa Luzon or Mindanao, kay medyo dako man ang trabaho. Yeah. Ako ni representar sa Visayas, Mindanao. Okay. Muna for the last 90 days, ako na nang natuyok tanang mga probinsya, halos way tulgan na larga dito, lupa dito. Sila, si Congressman Atienza, knowing his age, siya mo concentrate sa Metro Manila. Ang third nominee, siya mo concentrate outside of Metro Manila. So, kumusta man? I understand, nagsulti na ko kung mga friends dito sa Diocese of Maasin, nihatag po din mo sa support si Bishop Precioso Cantillas dito sa Diocese of Maasin. Yeah, muna yung nakanindot ni Bishop Cantillas nga atong taga Cebu mismo, taga Naga, nga matupan niya, Doktor, manghinaot kong tanang mga obispo, tanang mga pare, dili magmakuli, dili mauwaw, pagpangumpanya para sa buhay, bisag diya sa pulpito. Kay ang buhay party list, dili ni siya tao, dili ni siya partido, kundi advokasya, kansang katuyuan, manalipod sa pagtulunan sa simbahan. Muna nga nobody could question, muna nga dito sa Maasin ni Sogo si Bishop Cantillas, tanang simbahan, tanang kapilya, pamutangan gyud og mga tarpaulin sa buhay party list. So kumusta do na kay mga tarpaulin pamutang dito? Nalibot na sa tibuok diocese sa Maasin, although murag 300 plus 360,000 naman ang botante diya sa whole diocese. Muna nga mo heavy rely kita sa mga dagko kay mga buting population sama sa Cebu ug uban pang kasigbit nga mga lugar sa Visayas. Kumusta man sa Cebu na dool nimo nagkaistorya mong Bishop Palma ani? Well, katulo na may nag-istorya ug matupan niya, Doktor, di jud ko mo padaplin pagpangumpanya kay lagi nasayod ko nagkinahanglan ta og tingog dito sa Kongreso. And then I talk to other bishops matupa, nganong kanang dunay balaod nung dito diha pa ta magmarcha. Ang importante duna na tay tingog dito nga munay gitawag na tog watchdog nga duna pala yung mga proposition nga dunay iduso nga mga balaod nga supak sa balaod sa Dios, lihok na ta. So munay buhatunon sa buhay party list nga kitay watchdog na pala proposition nga iduso ang mga balaod nun, mutingog na ta, mumarcha na ta, magsaba-saba na ta ahead of time. Dili parehas karon nga makamata na lang ta nga approve naman ang divorce, approve naman ang union, approve naman ang mga balaod nun nga supak sa pagtulunan sa atong simbahan. Doon na ito'y balaod nga kinini ang, well, in fairness in English sa Ontiveros, okay naman na siya, pero doon ay controversial nga balaod nga labot atong sex education nya kato mga bata nga unsam ning kalakiha nga medyo makakuan man kalarma man sa ating maong nga balaod. Kung dito pang buhay party list, malagmit nga inyo na tong babagan dito pa lang. Yes, kay ma-scrutinize at maayo. Ang problema na ito, kasagaran sa mga congressman, murag kuwang sila sa pagtuon, kuwang sila research, kunya dililig-on nilang baruganan pagka binunyagang Katoliko. Muna nga akong hangyo sa mga representante may tawag ninyo, dili man ingon nga congressman, you represent the people. Muna nga magtuon mo niya, mamina mo sa tingog sa inyong sibahan, diin mo na nabilong. No, Pinya constituent ninyo, banyin majority Katoliko, aron unsay tingog sa katawan, mausa na inyong tingog dadon dito sa wanan sa Kongreso. So mura og kadugayan og marcha-marcha, Dok, mura og nakauna-una na gyud kambida, di madag marcha-marcha ni usahay. Dunay mga panahon nga kinahanglan kita mo appeals discussion dito sa Kongreso. Ako kang pangutan og dugang labot ana. Straight to the Now, point. pagtagad may balikan ta sa Dr. Rene Joseph Buliser kay kinigong iyang party list, buhay party list. Doon na ni advokasya mahigala labot sa mga pro-life nga mga balaod noon diha sa Kongreso. Muna nga naaghat siya ni ron kay medyo lisod man kayo doon na mga
antay kuan diha nga mangtunga nga mga balaod nun, no? So mo na nga ni Asya mga higala. Now, gawas ni Bishop Cantillas, Bishop Palma, daghan ning mga obispo na duol na nimo Dok sa Visayas ug Mindanao. Yes, practically silang tanan. Ang silang tanan ni pledge, pero ang problema how you transmit the pledge into action. Muna akong gihimo sa gipaluapan ako og mga suwat ang tanang paris-pris tibok Visayas Mindanao nga padre dili mamumugasto bisag piso, immobilize ang tanang mga Lee organization, tanang naglihok sa sibahan, gikas Lee Minister ngadto sa Katikis, ngadto sa mga Knights of Columbus, nga they should be solid sa atong panawagan kay lagi as I said, dili ni para nako para Congressman Atinsa kundi advokasya kansang katuyuan is primarily panalipdan, barugan, tindugan ang pagtulunan sa sibahan dito sa Kongreso. Now, si Sister Fee Barino nga maoy atong chairperson of the latest diri sa Archdiocese of Cebu. Kumusta man? Na duol na nimo ni, na istorya na nimo, mo support ba siya nimo ani? Yes, in fairness ni Ma'am Faye, no, pista ra ba dito sa ilang barangay ron San Vicente. Mamista dito ni kalakiha. Mista kita tanan ani. No, dako kay pista ni Father Siano ron. Napuno ka baboy giihaw dito ron. Anyway, nga si Ma'am Faye is really doing her job. Every week paluap gyud niya sa tanang leader sa siyam ka mga distrito diri sa Subo. Kumusta man mo? May ba inyong anggi nakapenetrate ba mo ngadto sa katanang kapilya, tanang mga parokya. Muna nga mainganyo ginato mga tanang leaders og mismo ang atong head sa Catholic Charismatic Communities, si Brother B. Cabral, ang atong mga Ward Apostolate of Fatima, tanan gyud naglihok nga bisag silently tuas kabukiran muna nga ang ato laging hangyo sa atong magigsunan nga mi-confess nga sila na apay Ginoo silang kinabuhi nga magiusa ta, we should speak as one, stand as one nga para sa kabulahanan natong tanan, pinagi sa pagpada sa mga representante ngadto sa Kongreso, pinagi lamang sa buhay parteles. Unsa may imong mga hatagag priority nga pieces of legislation panalitan kung hatagan kag kahigayunan nga makalingkod dito sa Kongreso, mapun-an ang lingkuranan no sa buhay party list? Well, daghang kitag na prioritize sa Tony Rufel. Of course, number one, ato nang i-revisit ang atong reproductive health law. Kung ato pa nang kuwaag ngipon, kuwaag kukudi aron di na gina siya makakauras pa, makadaot sa pamilya pinagi sa all-out nga artificial pamaagi sa family planning nga wa nakikinanglan na ron kay lagi dapat may bawa mga tao nga ang Pilipinas ron matupas PAPCOM naa nata sa 1.9 ang total fertility rate hagbong nata from the 2.1, meaning ang kinabag-an dos mga pamilya wa nay tagutlo tagupat ka anak, duha usa na lang ang ang mga majority. Muna nga aton luwason ang Pilipinas kay kitay paglaom sa tibuok kalibutan in terms of market sa atong katawhan nga mararbaho tibuok kalibutan. Number 2 is gawa atong revisit ng atong katong napasar nga RH bill o RH law na karon. Ang ato is tan-aw nato unsa pay madugang nato nga mga benepisyo lang sa atong mga persons with disabilities, ang atong mga senior citizens ilabi na mga masakiton o mga pobre pagyud. Luoy kayo nga sa akong klinika katunga sa akong pasyente tigulang pobre unya masakiton pagyud. Dili kay maghuwat lang ta kay dunatay ihatag sa gobyerno, dapat masustain siya. Ang lain atong gibarugan mao nga duna gitay programa alang sa tanang media practitioners. No way laing nitingog ana para sa mga media practitioners nga unta panalipdan sila, tabangan sila unsa ilang benepisyo whether active or inactive na sila sa ilang profesyon. Kay nasayod ta ang media practitioners labi na ang commentators, dramaturga, they are the exponent of welfare sa katawhan sa Pilipinas. Ingon man atong gipresentahan sa atong mga siman kay nawa naman to ilang marinero nga party list, atong representahan ang mga siman, and finally ang atong mga barangay health workers. Okay Dok, wala koy mga pangutana gawas kun duna pa kay dugang mga impormasyon og imong mo ni ang imong kuano mo ni ang imong poster. Kini mo ni. Ibalik ang Dios sa Kongreso, buhay party list, inyong kasandigan o busis sa Kongreso. Okay mo ni, Dr. Rene Buliser, number 2 nga kuan kini ni ang nominee, no? Number 63 dining buhay. Okay. Di ka nalabas party list, Doc, no? 156. So, mo kumbate ka double time kay gyud kay 156 ang party list. 156 ang naa sa baluta. 5 ka na. So, kumbate gyud Dr. Buliser. So, ang ako lang panaymilit nga pahangyo sa magigsoon maigsoon. Number 1, ang problema namong tanan is katunga na sa mga Pilipino mamutar og party list. So ayon taon sayanga ang inyong boto.
you have to vote, no? Anya ikan inigbutar ninyo sa party list, usara sad ang butahe, dili buhi di 2, 3, 4 kay matubas kumulik mainbalido ang baluta. So ang akong hangyo yung tanamig so nagpatalinghog nga palihog inigdawat niyo siyang baluta puhon sa Mayo 12, unya na ng congressman, unya na ng mayor, unya na ng mga konsehal, hibaw na mo na memorize na ninyo ari mo ditso sa kinaubsan nga partis baluta nga mao ang party list og diretso sa numero 63 63 mao na Country Codes Pilipinas Attorney Rufil number 63 og mao na siya ang butahe ninyo na adiya nakalinya number 63 ang buhay party list magdala og kugmaon panalipod alang sa pagtulunan sa Dios o kabuhlanan natong tanan mga anak sa Dios dinhi sa Pilipinas. Okay, daghang salamat Dr. Rene Joseph Bulisel sa pagbisita diri sa atong CBN DYHP RMN Cebu og live puta karon sa IFM o sa atong mga social media platforms. Salamat Dr. Bulisel. O God bless us all. Okay. Straight to Now, the point. ako mangong nakita mahigala nga kining atong programa dili pag-unsa lang, no? Ang atong CBN DYHP, ang atong programa overall number 1 program diri sa Sugbo. Nakita sa nako nga doon natay responsibilidad, no? Nga atong utingkayon, atong paminawon kining mga kandidato na to para ang atong mga kaigsunan makabati nila og maka hunahuna nga kinsay atong angay pilion, no? Kay hapit na ba yun? Oh? So, karon mga higalang buntaga, andam ta og daganang maminaw. Niining atong bisita karon mga kagalaan para nga mapadayag pod niya kay 5 man sa kabuk nga mga kandidato pagkamayor sa Tundak Bayan Sugbo. Unsa may mga plano, no? Kay ang uban mga tao mahigalang maminaw na may uban maingon nga, ari lang ta sa naandan. Punam po iban mo niya, ari tas bag-o, no? Wa ta bahibaw. Sumo ka na nga niya karon sa Sibianan mga kagalaan si Yugi Filimon Ruiz atong mahinabi karon mga sukin ti paminaw. Sir Yugi, maayong buntag o live karon DYHP o nakakunik na to nga AFM o nga atong mga social media platforms. Mo'y naminaw na to karon ang Tibok Sugbo mabati ta, no? Sa Tibok Sugbo maayong buntag. Maayong buntag kanimo Attorney Rufil og maayong buntag sa imong mga pinalanggang tagpaminaw sir. Kumusta man ka sir? Pero rabuyag sir, kumbati tani, wala tay undang sa pagpaningkamot kay ato rin yung makaabot ang ato ang mga damgo para sa usa ka syudad nga Sugbo nga hapsay para sa atong mga anak ug sa atong mga apo. Okay, so mo ni mga higala unang higayon ning atong nahinabi si Yugi Filimon Ruiz dire unya kini siya daan naman ni mahigala nga ugawa sa mga balita sa una kay naaman ni magtrabaho kadto mahigala sa PDEA o unya diri sa custom so nay mga news ato ni sa mabatian pero unang higayon ta naka-interview one-on-one gyud, no? Karon buntaga so una-una sa tanan ato sa ning ila-ilahon mahigala si Yugi Filimon Ruiz sa dili pa ta mo adtos to mga issues karon buntaga kini ni ang sa may ko tawag nimo Sir Yugi kini ni ang sa may preferred nimo nga ako itawag Mas Yugi maayo, or mas Mr. Ruiz? mas ganahan ko tawgon lang ko nimo og Yormi sir. Yormi. pero tinod Attorney Rufil. I have always been preferred by my friends as Yugi. Yugi. I prefer mas nindot mangod sir, mas dali siya paminawon and mas dali siya hinumduman. And kaning imong higala, I am a doctor of philosophy. I am a doctor in management. I have a doctor in organizational leadership. So, but I prefer to be called Yugi. Kay nga mga higala sir, ingon ana maguna mas dali ta magtorganize atong pangalan. Sige, so mutawag kog Yugi lang nimo. Yes sir. Yes sige. sir. Okay, mura bang maanad kog Sir Yugi. Yormi na lang sir, mas nindot. Bitaw sir, mo ni ha. Kini ni ang mas nindot na unahan ta nimo kay gusto may maminaw sa imong background, sa educational background sa ta. Although kibaw man ta, ang di man na kinahanglan nga kuan kay at least you know how to read and write, okay naman. Pero ang mga tao sa usahay gusto sa mahibaw nga nabay ka capacity niya may mulid na to ni, no? Usahay di man malikayan. Nay ubang tao nga okay na na may kinahanglan kay total sa kuno ingon ang atong konstitusyon, at least you know how to read and write, okay na. Pero ang uban sa dunay di malikayan po dunay po ingon niya unsa may iyang educational background kay aron nga mayor kini atong syudad Sugbo ba? Lahi ning syudad to Sugbo kay kini ni ang prime kini nga syudad. So kinahanglan ta nga ang mo represent sa nato diha medyo di sa tama mapasigarbuhon sa taba, no? Tinuod. So unsa to sir ang imong background, educational background, so naka PhD sa ka? Yes sir. To give a very brief, ako ang background,
Ako ni-graduate ko sa usa ka public school. I graduated from a barangay high school sa Lambusan Barangay High School sa San Remio. San Remio, so probinsyano de ka? Probinsyano ko, sir. But again, I grew up diri ko nagdako sa syudad sa Sugbo. Ang kaning mga ruwi, sir, taga Mabolo gid mi. Oh. So I graduated sa Barangay High School, ni-eskwela ko sa akong bachelor's degree sa University of the Visayas, akong master's degree, University of the Visayas. My first postgraduate degree sa University of the Visayas also. Loyal kay ka sa UV, ha? Sir, ingon ana manguto, sir. Oo. You cannot be loyal to one school. Oo. Mao na ako, I am always loyal sa usa nako ka misis na ginusaran akong misis, si Engineer Rosalie Ruiz. 28 years in marriage. So, kini ni ang unsa ning imong so dili ka sa UV graduar ka sa imong BS nga kurso, masteral human PhD, pila ka PhD ning imo? Sir, right now I have duha ko ka PhD, sir. So kugihan sa kamo eskwela ko maohon eh. Pero buyag, sir, mora man gyud ni akong panghambog, moran sa ni akong kalingawan, malingaw man ko nga magsigi ko og nang basa og libro, sukat pas una bata pa ko. Usa ka adlaw makahurot ko og katunga sa libro. Duha ka adlaw mahurot na ko usa ka libro. So sukad sa una ganahan ko magsig tuon. So balik ba sa tong BS nimo ani? I am a Bachelor of Science in Criminology. Okay, sige. Mao din eh. Na mao nang duol kay ni sa imong kanaw. Arita sa imong background sa panarbaho. Gikan sa pag-graduate nimo, unya na narbaho ka, asa man ka nagsukat? Ilado kay ka nga naka-leader, ikaw mo oy director sa PDEA, ilado kay ka nga customs collector. But pwede bang mahibaw-an mo unsa imong dugang pa gyud? Pag human mo graduate, di man ka na narbaho or unsa may imong mga experience, na ba kay experience sa private sector o sa government na kadayon? Unsa may nahitabo? Sir, pag graduate gyud din ako sa college, nagsugod ko I work sa usa ka Japanese company. Akong trabaho dito maintenance worker ko. Ako mo'y tig-maintainer sa mga makina. Kay ni-graduate man sa kog vocational, sir. Kamao ko mga ayog makina. Dito na ko nabagat, dito na ko naila-ila nga akong pinalanggang asawa. Kay siya ay akong supervisor. Kaya ato nga time, engineer siya. So, dito ko nahibong nga sa pagpanrabaho na ako dito, maayo na akong pagka-maintainer ang mga makina, puro sway guba, pero sigihan mo ko niyagpatawag sa opisina. Abim na ko kasabaan ko. Ganahan ram di siya magsigtanaw sa imong higala nga si Tanggol, sir. Niya ba imong asawa? Tinood niya yung gisulti, ma'am? Ha? Ikaw mo yung supervisor din niya? So from there, sir, I work as a Japanese company. Nitrabaho ko. Interview sa ato sa Gugulan gamay ba? Malait-lait gamay ba? Nitrabaho ko pagka-waiter. Nitrabaho ko pagka-salesman. Eh sa pagka ma-waiter so dito yung love story na nagsugod. Dito nagsugod, sir, sa Mactan Parts Technology sa MIPSA. Ya sunod nagkatkanon trabaho pagka-waiter. Asa may nag-una? Ang kining imong pagka-maintenance ito or kining nagtrabaho ko pagka-maintenance una. Unya. Then ang nahitabo magod tungod sa kalayo, sir. Nagpuyo mi adto sa San Carlos site sa Basak. 3 rides ko kada adlaw. Ang katunga sa akong sweldo, 3/4 sa akong sweldo, tuwa na sa akong pamliti. Murag niabot siya sa punto nga impractical na. Kaya atong sa una nga time, sir, musakay kag jeep gikan sa Basak ibabaw padung ka ngadto sa downtown Manalili. Abot ni mo Manalili mo sakay sa padung Mandawi, highway Mandawi at bang sa San Miguel didton sa kumusakay og padung sa MIPSA. So tulo ko kasakay kada adlaw. Dabulta unom ko kasakay kada adlaw. Ang akong sweldo nahurot sa akong pamliti. So motong niyan ako sa akong misis mamangita kog laing trabaho nga maka duol-duol ko og puyo. So wa mangyapon pala, sir, dito mangyapon ko gidala sa Lapu-Lapu, ni trabaho ko pagka-waiter. Kinahanglan man ako buyo. Pero tulog yapon kasakay. Tulog yapon pero adto nga time, sir. Adto nga time nabalhin na mabulo. So duha na lang ko kasakay. Duha na lang ko kasakay. So ako na lang gidawat. Di mata pwede mamili kung anang naata sa higayon nga nanginahanglan kita. Pila man kakatuig to San Carlos Heights? Sir, sukad ko nataw hantod 25 anyos. So silingan mo Atty. Bacalso dito? Silingan mi ni Atty. Bacalso. Marcelo Bacalso? Yes, sir. Akong kauban sa CFD na? Yes, sir. Atty. Bacalso? Yes, sir. Mo ba? So, human, nahimo kang waiter, at least atong klaro ba, kaya ang mga tao, mga minaw to magkasabot nga, unsa imong kaagi yun? Sir, at least gitagaan ko nimong oportunidad nga makahatag sa akong background. Di ilang ka educational, but ang personal na ko nga, sa ako yung kagikan, nitrabaho ko pagka-waiter, sir. At nga time, kanang makaingon ka nga,
kung ang tao nga mga nanginanglan, ang tao nga naa sa kalisod, di na ka mamili. Pero diha pong higayon na, kung ang tao nga mo diskarte, mangita lang yung kagpagi. At nga time, sir, kinanglan man ako pakanon akong pamilya. Kibaw ba ka, sir, mo trabaho ko, magdakog baunanan nga way sulod. Ako nang giamigo ang among chief cook. Ako itunol niya ang akong baunanan, nigabot ako sa trabahoan. Ako sa inon, chief, ikaw na'y bahala na. Kung anang adlaw na daghan nag-order og butter chicken, katong ilang gi-order nga butter chicken, sir, sa tinda na kuwang tugo sa kaywa. Kulit ko sa mga. Kung na nag-order 7, 8 ka butter chicken ang adlaw, napukida 7, 8 kahiwa. Akong dalon sa akong pamilya, sir, di ko pwede mamili, di siya ko pwede mag-inarte. Kinahanglan ako pakanon akong pamilya, kinahanglan ako pakanon ako sawa. Mao na yung mga parts akong kinabuhi, sir, nga di ko kalimot nga hantod karon nasa kong kasing-kasing makakita ko sa itong mga kaigsunan, makaingong gyud ko, hatagan gani ko oportunidad nga makatabang, makapanerbisyo. Ako yung ihatag ng tanan nga makatabang ko, makapipila lang mahawas na to sa kalisod. May kinasugot ni masawang waiter, kaya naman waiter ba medyo dool kas chicks ani? Sige simay mo kay atong time makinahanglan naam sa gid mis kalisod. Oh. Sagulan talaga. Atol sagulan kini si Yogi medyo kuan ba kay agi kag pidiya so kamao ni antigo ni mo dag mga kuan jud kanang linaki nga istorya ba? Tinuod, sir. Kini ni ang kuan. Nya ikaw Mrs. okay ra ka sa trabaho? Pero unsa may mo duty to sa adlaw o gabi? Adlaw mi, sir. Adlaw mi. Pero dako mo tip mo. Sir, motoy nakalisod kay kami on call mi. Kay naa may mga restaurant nga on call ang waiter. Tawagon lang ka kung mudagan ang kliyente, mudagan ang customers. So on call mi. Kinanglan mi magpaduol lang pud mi. Pero mo nagingon, mubati gyud ko ang mga waiter na to nga mga kaigsuonan nga kung minus ang trabaho, minus ang customers, naara sila sa gawas pero naara within sa vicinity. Pero wa na sila bayad na. Wa na sila bayad na. So mo na akong nakita nako karon, daghan tag mahimo, daghan tag pila makakatuig ini waiter? Usar ko katuig, sir. Usa ka tuig nahitabuan na. Tungod pod sa di pod lalim, duha ka sakay. Nangita gyud ko pagi, akong gihangyo ang uyuan. Sa before anang sunod yung trabaho nimo sa tupa, waiter ka experience gyud nga nang tawgon nga. Tawgon, sir. Tawgon. So, ang nakasay order na. Maski yun sa order, sir. Mo nang may kita mo sit up plato na address sa right side ang sequence sa mga kutsara. Gikan sa appetizer. Hantod ngadto sa main course. Gikan sa address sa wala, gikan pud sa appetizer, hantod sa main course. Kamo tanong mo sequence na. Kay kon mo guna kana bitaw kaon bitaw ka mga labi na mga mahalon tayong restaurant ka na waiter ka. Mao na. Insakto lang siya, sir. Kaya fine dining mo na yung gisgutan. Sir, fine dining mo dili, parts among training. Parts sa training? Parts among training. Kaya buffet lang. Buffet lang to, sir. Buffet lang mo. Kanang tawgon lang ka kung naay okasyon. Kung sa may kalainan ning buffet og eat all you can. Sir, ang buffet mo, sir. Kani, more on gamit ni sa mga okasyon. Kanang na imong okasyon, birthday, bunyag, kasal, buffet na siya. So, kanang eat all you can. Kanang eat all you can, sir. Para po na sa more on, para na sa kanang negosyo na siya, sir, nga kaon dire. Pakanon ka na mo maski unsa. So ang ato lang na, sir, parehas siya po ng trabaho. Buffet og itulyukan, parehas siya po ng trabaho. Pero aligre ni atong kuan. Before tamo ato, nakay mga hard questions karon to taon ha. Yes, sir. Pero karon ato sa insutan ning mga plato ba. Kining pag kuan butang plato ana napay panaksan. Dit usay ako mismo di ko magamit ana. Unsa man na dakong kutsara, na dakong tinidor, na kutsilyo, na gagmayng kutsara. Unsa man siya napaibutang sa plato na sa babaw na pud mga kuan. Unsa ba istoryahe ko na usaon na? Sir, magsugod ka para may bawa na mo tinidor bigyo ka waiter po. Sir, magsugod ka sa appetizer. Ika sa appetizer na main course, ikaw mas main course na kay dessert spoon. Dessert. So kanang appetizer unsa man kutsara ha gamiton katong gamay? Katong gagmay. Mao ba? Katong gagmay. Asa man naman sa tuo na sawa? Asa man ang tinidor na as wala. Ang tuo na adyang kutsara. Pila ka tinidor ning dili? Sawa. Kasagaran, sir, tulo. Dili pud sa tuo. Kutsara, tulupod. So kanang tinidor nga pinagamay, ang sequence na, sir. Kasi mga unta na bitaw kan. Ang sequence na, sir. Ang sequence na gikan ka sa gawas padung sulod. Padung sulod. Gikan sa gawas padung sulod. So mo nang kinanglan ikaw kung ikaw mo'y mag-serve, abti ka kay naamatay mga kaigsuonan nga di bitaw kamao mo gamit sa sequence. Ayaw na sila koreksyon ang atuwa lang ana kinanglan
kung unsa ang imong giserve karon kay naa man gi-plated sir. Mo nigingon nga kung kinahanglan plated ka kamao ka kung unsa ni imong giserve, unsay gamiton pod, pero ayaw never correct your customer. Sa di sila enjoy gud na sila dias pagkaon wala sa mo na diya kay paray mo na silang hatagan og pagtuon sa unsay gamiton. Let them enjoy. Well, at least klaro ta na. Kanang Yes, sir. kutsara na plato ron ana. Diyan sa kilid diya sa wala ay kutinidor, just to upod na yung mga kutsara. Nanan po sa babaw. Sa babaw sa plato, unsa man ang ko na? Kasagaran na siya sir. Gamit gyapon na siya more on dessert na siya. Sa dessert. Yes, sa sir. babaw. More on Pero dessert. na makay dessert na kadiri sa kwan. Unsa man na? Primero appetizer kanang gagmay. Naamagutay kani bitong masubrahan bitaw kaarte bitaw ning ato ang mga kaon bitaw. Na appetizer na pay gitawag entry then dayon ang main course. So mo na silang tulo. Sa appetizer katong gamay kwan. Appetizer Nya then sunod entry then main course. before sa main course, dali naman na main course ay nagtunga na to dito dita kamao. Labi kaya ha, tinuray lang ha. Ang importante rin yun, sir. Ang importante rin yun, inigkao nimo kinanglan ang imong walang kamot ang gikuptan tinidor, ang imong tuong kamot gikuptan kutsara ay nagpakunaw na kung sa panay imong himuon dya. Ang importante, sir, makakaon ka pagayo. Pero ang kutsilyo asa man gami na may ibon nga tinidor kutsilyo ra gyud na. Yes, sir. Asa man Naapods wala. Naapods wala. So wala po ng kutsilyo. Yes, sir. So tinidor, tulo ka tinidor ug usa ka kutsilyo. Naaman na siya kanang gitawag, sir, naamay kanang ang tinidor naas wala. Nasa wala. Ang kutsilyo, sir, ang kutsilyo naa na sa tuo tapad na sa kutsara. So naa magutay depende maguna, sir, usa nimo i-serve. Hisultian mo si imong captain waiter. Moon yang ato ang sequence sa pagkaon na naatay menu, naatay pagkaon nga naay steak or fish. So kinanglan ka ana og naay kutsilyo. So hiwaon man na, sir. Pero ako kutsara rin ako hiwa. Kaya kini ko pinobre, di makinahanglan kay naanad mo tayo pinobre kay kinamuton mo na usahin na to. Tinuod, Kanya sir. usahay, kinakutsara. Magtanaw ka daghang kutsara, daghang tinidor, hunahon ka asa kay unahon na ning kalakihan. Tinuod. Tani. Ang importante rin, sir, atong ikadto sa communicationan. Start from the outer inner ang tawag na, sir. Gikan sa gawas padung sulod. Kini nalingaw lang gyud ko nang panghigalan. Gamay lang ha. Kini light lang ba pero nakoy hard questions on tutuod. Yes, Arta sir. sa kon ha. Straight to the Atong point. balikan may gala si Yugi Filimon Ruiz ang atong nahinabi Robuntaga. Akong gitan-aw lang iyang background makagalaan. Educational background okay, ha? Ako'y pa-evaluaton ba? Okay. Ang iyang background sa panarbaho pa ko matiwas ito pero na kaagi man siya og kanang nay capacity na agi regional director guni sa PDEA og collector custom. So managerial na ha? Commissioner. Commissioner. Okay. Now arita. So pag human nimo ka waiter, sir, di naman ka ni punta kay primero maintenance worker ka, human nag-waiter ka nya sunod Nagtrabaho ko pagka salesman, sir. si agi di kag sales pod. Nag-salesman ko, sir, na maligya ko og granite. Kamao di ka mo diskarte gyud sa mahalinan, no? Kinanglan man ko nga mauli ginagingon, sir, kung naa ka sa sitwasyon sa kinabuhi bitaw nga kinanglan nimo pakanon nimong pamilya, kinalin mo pakanon sa tinarong. Muhimo gyud ka sa tanang diskarte. Diskartidor sige day ka. So kining sales unsa man na maligya kag mga kuan katong granite? Namili ko granite, sir. Nagtrabaho ko sa Nico International Corporation diya sa Lapulap, Basak, Mandawi. Ang among kumpanya, sir, mga synthetic granite. Ang akong trabaho, magtuyok ko sa tibok syudad, maski asa Lapu-Lapu, Mandawi, Talisay, mangita kog mga construction sites, na mga building nga gitukod, na mga balay gitukod. Akong hunungan, istoryahon ako akong foreman, istoryahon ako ang mga project engineer. Sir, naaba kay mga areas diya nga pwede na to butang nga granite, akong sukdon. Ako silang balikon, dalan ako sa quotation. So with that, dagang kog na build up nga mga network, dagang kog mga nakaila. Kaya nga to ang produkto, very durable. Pila man ka katuig sa sales? Usara po, sir, kaya na Usa. problema ko atong time kaya ang gi-issues ako motor. Uwan init, sakit motong ingon ako misis nga, Yugi, ang imong sweldo, sakto raman sad palit imong tambal. So, moto ako sa inginan, si mangita kog paagi. Na ako'y tiyo nga konsihal sa Barangay Mabulo. Akong gihangyo nga to, pwede ba ko nga magpatabang nimo mo trabaho ko og City Hall. So, kaluis Ginoo, qualified man ta. Nakatrabaho ko sa City Hall as Clerk 1. Dire sa Cebu City Hall. Cebu City Government. That was 2004. So, very
very unique to ako yung pinaka-unique nga ID adto nga time sir sa City Hall because I was hired during the administration of Mayor Tammy Osmeña. Okay. Ang akong ID nga to, Mayor Tammy Osmeña ang signatory. Pero during the time nga I hire ko, naa siya sa Amerika. So ang nagpirma sa akong ID ang Vice Mayor, si Vice Mayor Mike Rama. So ako lang ang empleyado nga ang Mayor Tammy Osmeña ang signatory pero ang nipirma Vice Mayor Mike Rama. So diyan niyo makita sir. Naa natay link sa duha ka mayor. So ikatulo na ning mapangaan pohon basig mo na po ni mga mayor po. Okay. So human so di mo sugod na ka sa City Hall. Sunod ato sa may sunod nimong na kun di man kay imong naabtan no. Tas ko ni ha. Niabot gid kag kuan gid. No? Destino ko sa firing range adtong higayon na sir, ngadto ko gidestino sa firing range kay kamao naman ko mo kupot og armas, kamao naman ko mo ayo-ayo og armas, didto ko gidestino sa Cebu City Police Office firing range. Ang firing range sa CCPO. CCPO sir, ang firing range sa Isa CCPO. may hippie at the time. Ang hippie at nga time sir nakinomdom ko si Colonel Gayutin. Melvin Gayutin. Okay. So na i-program ang Cebu City government ato nga ang mga police, i-training sila, regular. Motong atong mga police atong time, sila ang number 1 sa tibuok Pilipinas. Maski asa ka mo to, mga police sa Cebu City ang gikadlukan basta party og shooting. Kay mga hingigo, mga makamao mo pusil. Ang akong trabaho adto, ako mo'y tig-issue sa bala, ako pud mo'y tig-kolekta. So ang mahitabo, kung na'y mag-firing, ako'y tig-pamunit sa kapsula. Dihay usa ka higayon ni suroy nga to na mga pulis nalanghid ganto kinaamatay dako nga bulletin board dito sa firing range nihangyo sila nga bay pwede ba mi mo papilit og poster diri sa inyohang firing range. Ako sila ginan sige sir pwede lang basta ay lag tabunin ng nanay mga existing na kapilit. So nagpapilit sila pag lakaw nila niadto ko akong gitan-aw recruitment for PDEA agent. Okay. Motong time nga ang PDEA 100% gi-detach na siya, gi-separate na siya sa PNP. Okay. Ang PDEA, gi-under na siya under the Office of the President by virtue of Republic Act 9165. So, nahitabo ito, kami itong first batch sa PDEA Academy. I applied, wa ko nagpaybalo sa akong asawa, wa ko nagpaybalo sa akong pamilya, ni-apply ko, and kaluis Ginoo, nadawat ko, sakop sa first batch sa PDEA Academy. Kami ang class unang sinag. Pag-graduar na mo sa PDEA Academy, moto na destino nako lain-lain nga rehiyon sa tibok Pilipinas. And I'm proud to say, in my 18 years in government service, kani imong ubos nga higala, wa gyud ko kasuway maski usa ka kaso, wa ko kasuway maski usa ka suspensyon because kung gihimo akong trabaho, kung unsay nakasubay sa libro. Okay, so dili sa regional director Kaspidia dili sa Cebu, no? Dili sa Region 7? Region 7, sir. Pero naka-regional director po ka sa uban pa nga mga lugar? O dili na ka sa Cebu? Nagsugod ko pagka-regional director sa PDEA, sir, 2010. Okay. Motong higayon na nga ang presidente si Presidente Aquino. I was given a chance to serve in my first regional directorship as regional director of PDEA Soc-Sargent. That's South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, and General Santos. That was my first assignment in Mindanao. Nag-serve ko dito og 1 year. Gibalhin ko sa PDEA Region 6, Iloilo. I served PDEA Iloilo for 1 year and 2 months. So, nagpasalamat po ko. I got exposed to the different regions, different cities. Nakita na ko sa ilang mga best practices. Nakita na ko sa mga nanghimo nila. After PDEA Region 6, I got transferred to PDEA ARMM. That's Autonomous Region for Muslim Mindanao. As regional director gihapon? As regional director. I served for 3 years and 8 months. One of the longest serving regional directors of PDEA ARMM. And I'm proud to say, sir, maski kausa, wa gyud ko napatyan og tao. Kaya akong gihimo, pag-abot pa nako dito, primerong semana, nakipag-amigo nako sa MILF, nakipag-amigo nako sa BIFF, because atong nakita, if you reach out to them, if you make your enemies, if you make your opponents your friends, they will become your best supporters.
we have a common goal. We have a common enemy adto nga higayuna. Ang among common enemy adto ang mga durugista, ang nagpayuhot og illegal nga droga. Mas mahadlok pagod ang mga drug lord nga dakpon sila sa MILF. Mas magpasalamat pa sila nga dakpon sila sa PDEA. Kaya kung dakpon sila sa MILF, isud sila sa usa ka prisuhan nga way atop. One in it. So, I am proud to say I got to experience after PDEA ARMM, gitransfer ko ngadto sa PDEA Calabarzon, that is 4A, one of the biggest regions in the whole country. I was able to succeed. Nakabungkag kog usa ka sindikato nga ang ilang sistema magpadala og mga kaigsuonan nato ngadto sa laing nasod as drug couriers. Kay baka sa ibutang ang droga, sir. Ibutang sa sud ilahang private part. Oh, sa kinataw. Sa kinataw. Isod nga to. Nahimo silang mga kuan, Drug mules. mga mules. Naasad sila'y paagi nga atong makaigsuunan, ilang presyoron, tiunan, patunlon og kanang mga drugas nga nakasud og mga So as regional director pila ka tuig katanan apil na sa Cebu. sir, taod po sir, more or less mga dana, mga 7 Pito ka tuig. ka tuig. So Ang unsa man hitabo? katapusan ako nga region, sir, diri ko sa Region 7. I was specifically ordered by the President to report to Region 7 para mutabang sa atong anti-drug campaign. Okay. Kabatch mo ato ni Earl Ralios, nilang Jesse Tabanaw or dili? Dili, sir, ako ang ilahang senior ko nila. Ako mo'y trainer nila. Si Agent Ralios, junior to nako. So ikaw may first batch sa academy, Kami no? may first batch. Sila si Ikapila man to nga batch si Juan? Earl, second batch. Second batch. Okay. Kato Jesse, unsa man to? Dili to siya PD agent, sir. Si Jesse was hired as a public information officer sa PDEA. But again, kung i-hire magug ka sa PDEA, PDEA will give you all the capabilities, all the assistance, i-training ka. Because ang mindset magud ni PDEA, sir, if gikan ka sa opisina ni PDEA, inigawas mo sa opisina, nag-uniforme ka, di na mangutana ang katong mga sindikato kung ahente ba ka or civilian employee ka. So we have to help them also, we have to capacitate them. Mao nang tanang mga empleyado sa PDEA, whether agent or civilian, kamao na sila mo depensa silang kaugalingon. Kamao sila mo gunit og armas, kamao sila og martial arts, because at the end of the day we are fighting the same battle. Unsa man hitabo from PDEA ni resign ka o ni kon balhin ka custom? Unsa man hitabo ang medyo layo man ang PDEA o custom? Unsa man to kalakiha? Ang nahitabuan na siya, Attorney Rufil, nahinumdum mo atong na ay kontrobersya sa Bureau of Customs katong na ay magnetic lifter nga nakalusot. It was under the commissionership of Commissioner Faeldon. So nagka-kontrobersya to, gitangtang si Commissioner Faeldon, gibalhin sa Customs si General Sid Lepeña. He was Director General of PDEA at that time. Pagbalhin niya sa Customs, pag-announce ni President PRRD, nga ibutang siya sa Customs, nga tuto sa Camp Crame ang announcement niya. 1 hour after, isa ko sa primerong gitawagan ni Commissioner Lepeña, nga, Yogi, I want you to join me in the Bureau of Customs. Because at that time, when you were in the PDEA, si Catus Lapiña was also your boss at that time. My boss, he was Director General. He was one of the best Director Generals ako nakita. Grabe ka epektibo, grabe ka taas ang So mo to nga paghihain gitudlo siya as Customs Commissioner. Isa ko sa gidala niya, sir. Gitawagan ko niya siya. Ingat siya, Yogi, I want you to join me in the Bureau of Customs. You have only 2 answers. Medyo nagduduha ko. You have only 2 answers, happy yes or a sad yes. Ang sa mga kong himuon, I am a good soldier and I have always been a team player. Balik, gidala ko sa Customs, I was appointed as Director for Enforcement. Ang sa Customs, mangod sir, there is Director for Intelligence and there is Director for Enforcement. Kanang duha, mauna ang boksidor sa Commissioner. Those positions are positions of the highest trust and confidence sa Commissioner. And I am proud to say, I got appointed as the longest serving Director for Enforcement of the Bureau of Customs. Okay. So, naunsa man to, pag humans Customs, may nahitabo, nga bata pa man ka, di pa magkaingon niya Sir, na retire. nahitabo to, sir, I got appointed as Commissioner of Customs. Okay. When President Marcos won, sir, I would like to clarify, I never applied for the position. Ni-apply ko
because presidential appointee man ko, ni-apply ko to be retained in my position. I submitted documents because that is a standard for all presidential appointees. Every na ay bagong presidente, we tender our courtesy resignations. I tendered my courtesy resignation. At the same time, I applied for the said position. Ug, unsang hitabo na inanawag nako, alauna imidya sa hapon, that was July 15, I recall the date, 1:30 p.m. na inanawag nako unidentified number. Di ta ko motubag, pero akong gitubag out of professional courtesy. Na ingon, Director Ruiz, this is from the office of President Marcos. I won't mention the name, pero babae ang niingon. Wa ko magtuo at time ko, President Marcos? I was skeptical because uso kay ng mga ingunan sir nga scam. So, siya, sir, yes, this is from President Marcos. Muro pa kayo siya nakatawa. Kay madunggan, mahibaw ang ginimog ngayon mo kay storya bro nakatawa. Siya nga, yes, sir, the President wants to talk to you. 2 p.m. today. So, wa may mawala. Niya, adto ko sa Malacanang. Pag adto na ko sa Malacanang, adto nga time that was COVID time. Stricto. Di ka kasulod diretso sa Malacanang kung di ka makagayog protocol sa PSG. One of the protocols of PSG was kinalang kay swab test. I got swab. But before ka mo swab, mo duol kag linya nga to na ipapil. Mayong ka nga kay by appointment man. Ano pangalan mo? Sir Yogi Ruiz po. O sige, pasok. Ano ko tinuod gyud ay. Tinuod gyud ay. So nisulod ko, giswab ko, negative, sulod ko, tinuod. Pag suod gina ko sa Malacanang sir, pagkakita na ko ng hagdanan nga pula bitaw nga kana bitaw makita nimo ko asa magsugat ang presidente nga munaog o presidente nga musaka. Nakaingon ko sa kong kugalingon. Sa ako ram ning damgo na ko nakita. First time, I never dreamt of this. Wa ko ni gihandom, wa ko ni gi-applyan. But gipasulod ko dito. Nakita na kong presidente. Insya, Yogi, come here. Naamas lang nga papel. Maybe that is one of their protocols. Yogi, come here. I want you to present what are the steps you can do to stop smuggling. Sir, I am not a lawyer. Di mo ko abogado. Di ko customs examiner. I presented from a perspective of a law enforcer. Nagpresentar ko, sir, these are the things that we do. We procure more x-ray machines. We procure more canine dogs. We hire more examiners. Kay sir, the Philippines has the second largest coastline in any country in the whole world. Kinahanglan tagdaghag canine dogs, kinahanglan tagdaghag x-ray. And gihatag sa kuha. And that is one of the reasons why I am very successful. Under my tenure as Commissioner of Customs, wa gyud ko malutsi maski kausa og droga. Akong giingnan ang mga empleyado sa Customs, I always announce it. Ayaw ko ninyo palutsi og droga. So Manila-based na kaanay panahon? Manila-based na ko, sir. Since 2017. Katong Cebu-based ka, ikaw mo customs kuan rin? No, sir. Naka-Cebu-based ba ka to? Wa ko ma-Cebu-based, sir. Cebu-based ko as Director of PDEA 7. Okay. Diretso kong gidala sa Manila as Director of Customs Enforcement. Oh, okay, Tibok nasod ni akong gihandle. Mini commissioner na ka, sir, because you're handling more or less the same functions but specifically focused for enforcement only. So dito, I'm proud to say, akong giwarningan ng mga empleyado sa customs, huwag niyo akong palusutan ng droga. Pag may makalusot ng droga, number 1, papatayin ko yung importer. Number 2, papatayin ko yung sinong examiner. Number 3, papatayin ko yung sino nag-finance. So, kaluis Ginoo, sir, huwag niyo kumalutsi og droga. And I am proud to say, I am the only commissioner of customs nga nikagawa sa customs nga wa ko'y kaso. Okay. So, bueno, ato ni tagad pagtagad karon kay kinini ang PDEA nga imong ahensya sa gobyerno nga imong gisudlan o kining custom, mga maayo ni nga mga ahensya. Pero kung bansan maingon nga, kurakot kay ang ahensya ha ka ng PDEA, hasta ng custom. Ha? Ako kang patubago na. Straight to the Atong point. balikan may gala si Yogi Filimon Ruiz, usa sa mga kandidato pagkamayor ng atong dakbayan Sugbo, mga kaigalaan. Now, Sir Yogi, nakaserbisyo kas PDEA, serbisyo kas custom. Unsa man ka tinuod tong among may explain nimo? Gitangtang kuno kas ang pagka-custom commissioner. Unsa may kuan na? Sir, I will salamat kay sa opportunity nga mo tubag ani. Ang nahitabo ani, sir, mga 2 ka buwan before to pagpahawa na ko sa Bureau of Customs, lain akong paminaw, di na ko katugog tarong, akong kasing-kasing mo palpitate ko, kana bitong may buong ko, mo kalitugog kalipong,
My wife is here with me right now. Saksi siya. 1 week before, ako sa ingnan, ma, mura di na ginako lain akong paminaw. Kay ang Customs Commissioner mangod, sir, you are the number 1 target kung naay mga sindikato. Number 1 target nga gusto ka nilang tanggalon because gusto nila ilang tao ang ilang pwesto. Because the Customs Commissioner has so much authority. Ako ginan ako, misis, murag lain mo akong paminaw. Matod, ingon ako, misis, Yugi, ayaw pag antos buhi naman ta dire. Pauli dire sa to Kuma, di na ko pwede talikdan ng presidente. Kaya gitagaan ko og tahas. 2 days before, di na mo ko katuog, sir. Mura magnikalit nga, mura ko gidunggab. Lahos akong buko-buko. Kaning akong wala nga kamot, murag ni banhod. Ako siyang nga murag lain na magyud. Ingin siya, kung di na nimo himuon Yugi, di ka mo resign. Ang mahitabo nimo, basig layo rang usa ka semana nimo. So I texted the president. I asked for a medical leave. Unfortunately, di man pwede ang medical leave sa Bureau of Customs. I had to resign. I have to resign because it's better to have continuity in service para ang operations dili mapektado. Luoy man ang bureau, sir. Labi nag ang maglingkod, walay authority to sign documents. So I asked na hatagan ko oportunidad nga mo resign ko sa Bureau of Customs. So and to serve in another capacity. Ang imong resignation was anchored on your health reason. Adto nga tayo magid, sir. Silti antikas tinuod, sir. Na unsa man day ngano man over fatigue ka to or unsa man sir, tanan confluence of different factors. Kada gabi, sir, usa ko matug kada gabi kay ako na magikuy ampo sa kong kagaling nga kada gabi. Ginuin taon, daghang kisalamat nga karong adlaw wa gyud ko napalit si og droga. Daghang salamat nga akong mga anak ko, akong mga apo imong gipailayo sa disgrasya o ginuin taon ugma ay gyud in taon ko palit si og droga. Mo gini ako ampo kada gabi, sir. Matug ko magabi, wa na mo ko ilang hunaon. Magsigil lang ko monitor sa ato ang mga ang customs, sir, is 24/7. Ang arrival sa shipments is 24/7. Magsige naman lang ko monitor. So mo to may resign ka wa kay nga gitangtang ni Marcos. Wa ko gitangtang, sir. So ni-resign ka dito for health reason. Adto nga time, sir, di naman gid ako makaya. Unsa may finding sa doktor ngano nga ka problema ka to? Sir, na ako'y blockage. And I am proud to say, I am 100% okay right now. Kay ang mga tao ro na minaw, mubutar ming Yugi, pero maskiton sa dinhi, delikado ni dili. Abte kay sir. Sir, naa man ginagingon bitaw, sir. Naa man nagingon nga kana bitawng isig usa nato. Naa man tay tagsa-tagsa kanang wa may tao nga di hilantan. Oo. But again, I am proud to say, kitaran ang kandidato karon nga sugod sa alas 4 buntag, hantod alas 12 gabi natas daan ng kampanya. Why laing kandidato nga unsa may gihimo ni matong health nimo kon kini ba importante ra ba ni nga mga tawo maingon masad nga basin niya hinuon og di ni kagwanta mamayor ni kay na may problema dai ning atong kwan. Sir, wala na nataoran ang usa nato ka ugat o kanang stent. So doon nagi kwan ni imong sa unsa man to sa ngano man to cholesterol sa man na? Sir, ang stress mangod, sir, produces chemicals that will ang kanang mga cholesterol iyan ang ibagtok mo kuan as imong. And I am proud to say, I asked my doctor, sir, unsa may kuan? Sir, you are 100%, but ako lang hangyo nimo. Ako lang hangyo nimo. Ayaw lagdagan og 42 kilometers nga marathon. 21 kilometers lang dagana. So I am proud to say right now. So physically fit na karon nga mo dumala sa syudad Panalitan. Physically fit, sir. Now, no mayor, I am proud to say, no candidate for mayor right now is more physically fit than I am. Okay. So now, sige padayon ta no kay kini ni ang basta at least imo to na mention to nga wala katangtanga ni Marcos na no. So imo may resign ka ato panahon na kit do mo mga nanggawas istorya no. Sir, mo na gingon bitaw, may buong taba. Daghan tag mga kaubanan, daghan tag mga kisilinganan diri sa Cebu City. Wa ko kibaw nga nung wa na ko sila makontra, wa ko inahimo nga bati nila, pero mahibong ko nganong naslay kalagot na to. Mao ba ka ni ang gitawag og kana bitawng magdagandagan kaduguan og kaning gitawag bitaw kasuya. So pasagdaan lang ako sila. It is not my obligation to explain.
my obligation to the people is to show that this is Yogi Ruiz, mo ni akong nahimo, and I am successful sa akong nahimo sa Bureau of Customs. Moingon sila nga gikan man sa custom, gikan man sa PDEA, di ba ka ni delikado nga kuan kay mo kining ahensya ha. Of course, dili tanan no, kay pero kini magong daghang mga empleyado nga tarong no. Pero say ang usa ka ahensya ba ma-branded ba sir? Dili pag kini ako prangka-prangka lang ko istorya sir ha. Usay ma-branded ba nga? Pero with your respect sa naa sa custom na PDEA daghang mga tarong diha. Even kining custom na asad. Pero say ma-branded ba nga? Kay makurakot diha. Wa ka mabalaka mao ni isyu nga ibato nimo nining pagdagan ng pagkamayor karon? Sir, gigamit na nila. They have tried to use it. Ila kung gipangitag issue, nahibawan pa nako, nangita sila mga naabakoy mga kaso nga kriminal, civil or administrative, and I'm proud to say in my 18 years in government, wa gyud koy maski usa ka kaso nga gikiha ko, giimbestigar ko. Wa ko kasway maski usa ka adlaw nga gisuspenso ko, because as I have said, I have always done my job kung unsay nasa libro. Maingon sila nga gikan na sa Bureau of Customs si Yogi Ruiz. Yes, I am proud to say gikan ko sa Bureau of Customs. But I am the only commissioner who digitalized the Bureau of Customs. Ang akong collection target, paglingkod nako, gitagaan ko collection target nga 721 billion pesos. Billion na sira, letter B. After 7 months, I was able to collect 864 billion pesos. So I collected 19.6% over and above sa collection target nga gihatag sa kuha. So that means to say, nilagpas ko 141 billion pesos above the collection target. Unsa may pasabutan na sir? It means to say there is no corruption. Kay kung naay corruption sir, dili ina nakatas ang collection sa Bureau of Customs. Maunang maingon sila, yes, Yogi Ruiz is from the Bureau of Customs, but Yogi Ruiz is the only commissioner who got out of customs without any single case. Kay nahimo niya ang Bureau of Customs a model government agency. Napa-award na to, napa-ASO na to ang Bureau of Customs. We were able to improve the systems of the Bureau of Customs nga daghang empleyado. Pasaylo ako sa ako mga kaubanan sa Bureau of Customs kaniadto. Daghang mga empleyado di ganahan. Daghang mga empleyado mahadlok. Kay di sila ganahan automated ang Bureau of Customs. Kay ganahan sila mano-mano lang gyapon. My direction there going was in 3 years Bureau of Customs will be digital. Once you file an entry, tanan digitalized na. Wala na human intervention, because if naamgod ang human intervention sir, naamagod diha magsugod ang corruption. Because human intervention diha makasugod ang ingon nga murag ang daming problema. But if you create systems that manage people, you remove corruption. Mao na to'y gipadul nga nato sir. But unfortunately, ato nga time gidagig ko sa akong tadhana, basig naad ko'y lain ang atong destiny natay laing paingnan. Basig mo na ni mo ni giingon nga gidagit tas Ginoo para manirbisyo sa siyudad sa Sugbo. Now, nadto pong pagkapidiyan nimo nga regional director, murag ikaw tong na balita nga kadtong mga piniriso kuno gi-raid ninyo dito sa presuhan o gipahubo nimo ang mga lalaki at tubangan sa mga babae. Explain kuno na. Wala sir, walay lalaki gipahubo sa babae sir. I would like to correct that. Nagsige na sila panghimog issue ang ingon ana. Sir, ang atong jail, ang lalaki ug babae dili ipon. It has always been a standard practice of the BGMP basta na ay greyhound. Dili na siya pahuboon sir, ipaubos lang ang ilang underwear. Kaya di man nato pwede kapkapon na tanan, imo nang kapkapon ang tagsa-tagsa na nga kuan, ipaubos lang ilang underwear para walay gitago nga hinagiban. So greyhound operation to. Greyhound operation. It has always ang been done. mo na greyhound operation ato. Sir, ako mo nag-initiate. Actually sir, ikatulo na to nga greyhound. Kaya na controversial to na ba? Yes, sir. In Manila kami gipangayon mig report gikan sa yes, sir. Among ang hitabo office. ni sir, ikatulo na to nga greyhound tong nainahitabo nga naay pictures na gawas. First 2 greyhounds base sa ato ang briefing, first 2 greyhounds ang nahitabo. Ang ato ang agents will conduct the greyhound, conduct the checking. Ang nahitabo pag ikatulo na nga greyhound, unsa mang hitabo nagdala kog laing ahensya. Ako silang gipart. Wa sila atong unang mag-greyhound, ako silang gipart. Diha sila usa ka empleyado, sobra ka excited. Nag-take og pictures, gi-upload sa ilang Facebook. Dito man ang problema sir pag upload sa Facebook. Dito na ang reaction. Mo ni ipakita ko na dai mo ni dai no. Mo ni sang ko na ang mga yes, lalaki nagipahubo man tulog sila. Unya human gipalingkod sa tanan. That is a standard procedure sir. Tawa ko no ay kuan ko no.
I-blur lang ng Sir, uban. kanang Mo na siya. mao na siya, sir. Bebe, kuan ko no dong. Gerald, tabangi ko no dong. Ato lang pa-explain ako nimo. I will explain. Gipatawag na ko sa Kongreso ana. Gipatawag ka sa Kongreso Gipatawag ko na sa Kongreso explain mo na. ni. Ako na explain. Usara ka explanation nakuha din nila. Nakaingon sila, insakto tinuod. Oh. Insakto Diba tinuod. kay imong pagka-PDEA regional director, sumunang kinahanglan kamo explain gyud kay aron Sir, sutas mo inani tao nga nila ni- mao din hitabo no? Inanin niya ko kaingon, sir. Kung musud ka og jail, then ang imong kasing-kasing, huyang ka, Mm. linibo sila. Kami nga mag-greyhound, 30-40 na may kabok. Mm. Kung magpakita ka nga huyang ka, overwhelmed ka, overpowered ka. But if right there and then, you establish your authority, mo niya kung gusto may tabo, diri tanan, diha mo magpundok, so you establish Kini, ho? order. Actually kini ako na pa-explain nimo kay kini siyang hitabo inisog ni imong himo, inisog niya pero pag do lagi kay authority nga kita gyud mo kan now. Sir, di pwede Pwede nga- ka ani nga negative ang mga taon mo ni pero pwede ma-explain nimo maayo nimo ingon mga kana mo oy leader. Sir, di pwede magbinayot ka basta naakasud sa atubangan sa mga, sir, kanang imong giatubang diha. So Puros kini na- mga lalaki mo na kuan balingkod nimo sa tanan. Sir, ang nahitabuan na, I would like to inform the public, kana siya nga picture, Di ka ba dong osmita ni day? Ikuan ko na i-blur lang gamay dong. Pero mga lalaki ni, mga babae way labot. Nga Why bobo. labot ang babae? Lain man og Lain sila. jail ang mga babae. So dito Sir, tinuod niya, it is a standard procedure of PDEA. We are the number one implementer of unsay nakabutang sa human rights. Okay, Ang gamay lang ha. atuagan ni mga- Ma-explain nimo ni kay ron nga mga tao mo gumingon. Okay si Yugi kikinahanglan tag isog ani ron panahon na nga muli ding atong dakbayan. Kay kini mo inisog man imo. Pwede kang negative ani pero pwede mo ingon mga tao nga kini mo atong leader, mana ba? No? Pa-explain ko nimo ni. Straight to the Atong point. balikan may gala si Yogi Philemon Ruiz. Kini mga kaigalan duha ni ha. Mahimo nga og dili sa ka-explain ani mingon discourage mga tao pero maka-explain sa ani. Mingon mga tao nga mao ni leader to kinahanglan ron nga mo bangga gyud sa mga kwan nga way kadlok. So mo na nga ako nang gipa-explicar niya. Pero kini pagpahubo nimo sir. Naunsa man hitabo ang so ang imong nahunon daghan man sa kay gipahubo. Kato mga babae dito tinuod nga nagatubangay dito ang pikas pud kuno mga babae. Mo man tuon ang report nga mga laki pahubo din mga babae dito. Mingon sa salbahes ining kining Yugi. Wala. Sir, separate separate og detention center ang mga babae. Okay. Separate sila, sir. Wala na, it is a part of our practice in upholding human rights nga ang ato ni mga ahente nga mga lalaki never mogonit og dinakpan nga babae. It is always a female apprehended person deprived of liberty with a female agent. Okay. Never. Ako, sir, I am the number one champion for human rights. Ang nahitabuan na siya, sir, it has always been a standard of BGMP. Basta na yung mga greyhound. Ipaubos naman na siya ang underwear, sir. Yan na Ipaubos. nahubo man itanan. Sir, naiuban diya, why underwear? Okay ha. Way under na uban. Why underwear? Lindo na sir. Naiuban diya, anang tayma, nangatog, tungod sa kalimuot sa lugar, sir. Why underwear? Mao ba? Tungod sa kalimuot. Sir, makakita kag usa ka selda. Usa ka selda designed only for 50 inmates. Pero kay baka pilay sulod, sir? 600 kabok. Sumona nga Lalima ka ba, sir? maghugas na sila. Ang katuog nila by shifting. Na imatog karong sa gabi ang uban maglingkod. Ang katunga matug adlawan, ang katungan maglingkod. Ingon ana ka pait, ana kalisod. So that time, you have to establish your authority. Di pwede, sir, nga pabayuti-bayuti ka diya. Right there and then, you establish your authority. Ikatulo na namong nahimo. First two greyhound successful. Kaya nga naman, walay pictures nga nanggawas. The only thing that I can say nga nasayop, and I accept and I take full responsibility ang hitabo. Kay part mangyapon to sa team namo bisan tudog dili to part sa PDEA tong nag-take og pictures. But again, I was the overall team leader. I take full responsibility. Ni atubang nako sa Congress, I explained the situation. Nakita sa mga congressman, na-enlighten sila. O tama yung ginagawa mo. Sir, it only takes one inmate diha nga naay hinagiban. Naatay usa ka PD agent nga madunggaban. Of course, we react. If there is a reaction, whether it be a passive reaction or a violent reaction, ang mahitabo diya, there will always be commotion. Ana nga time, sir, perting daghana. What if
sa usagatos ka inmates na ay 50 kabok na idang hinagiban. There has always been, nakita na nato sa atong gihimo kaniadto, daghan tag nakuha nga mga hinagiban. Mga pinahait nga mga toothbrush, pinahait tanan naa. So you have to establish your authority. Ang nahitabo, very peaceful, very orderly. Ang katong unit nga nakuyog na mo na nga time, ang nag-take of picture, gikasab-an si ilahang regional director. Nganong bakit ka nag-take ng picture? Gipaabot sa ilang provincial director, gi-take down ang picture. But again, unfortunately, it was uploaded only around 3 minutes. Gi-take down nila. Pero nag-grab na. Okay. Niatubang ko sa Congress na nga time. I told the congressman, I take full responsibility for this. Gusto nila nga itudlo nga sala kuno sa gobernador nga time. The governor the time was Governor Davide. Gusto nila nga itudlo nga ang nagsugo kuno nako si Governor Davide. I told them, no sir, I was the overall team leader being the regional director of PDEA. Ako ng desisyon because it is a standard practice of BGMP nga iubos ang underwear. Naagi tay uban nga mga nga inmates sir, nga imo inon ko ubos, di iubos panghubuon nila diretso because mas dali para nila. So, ang nahitabo, orderly, safe, tanan. So kadto mga babaeng inmates gipahubo sa to sila. Why babae nga inmates ana nga time? Okay. Why babae? So way labot ang mababae ani? Walay labot. They were wa may area dia nga appeal sila because if maghimo ka greyhound sila lalaki, puro sila gina lalaki. So walay babae nga inmates ana. So ang nahitabuan ni nga time, medyo makaingon sila nga atong giyatakan ang tawhanong katungod. No, that has always been a standard procedure to maintain security. Security nato og security pod sa ato ang inmates. Nahitabo, successful. So if other units would do greyhounds, would they Still do the same thing. Still the same thing. Ang importante lang sir, wala lay. Because if my memory serves me right, during the time of SINAS, there were many times that the jails were katunduha gyud ang provincial ugon nga raid sad greyhound. Gipahubo sa tong SINAS? Sir, I cannot say for them, but it is a standard procedure. Ang importante lang sir, walay picture. Maora man na, because that is to preserve their dignity. Walay picture. Kaya kana sila sir, ato mga kaigsuunan, kinanglan masad nga ato silang protektahan. But unfortunately, naiusa nga na-appeal sa team. I will not say unsa siyang ahensya, unsa siyang nga sangay sa gobyerno. I will never point fingers. I already took full responsibility for my action that time. And I was praised by the congressman. The congressman said, you did the right thing. Okay. Now, arita sa politika na gyud nga proper kay hakay ako nang gipa kuan nimo tanan. Unsa may nakaaghat nimo dagan kag mayor karon sa Cebu, Cebu City, considering with your experience no unya humani mo kuan matud nimo murag nagsakit imong dughan kung mahimo. Pwede ganing mo pahuway na lang ka. Pero ngano man nga ni dagan ka man karon pagka mayor sa Cebu City, nga magka-stress man ning kalakiha. Sir, di na Basi mo tukar balik ni imong problema. Di na ko may stress, human na to, naulian na ta, naayo na ta. Ang ako arang ikatubag yung karon sir, sa tanto na kong uli-uli, gikan kog Manila, muli ko og Cebu, gikan ko sa laing rehiyon sa ato ang nasud, muli ko og Cebu. Ang Manila, pagpili nila ni Isko, ni Lambo. Pasig City, pagpili nila ni Vico Soto, ang Pasig City ni Lambo. Ang Baguio City, pagpili nila ni Benji Magalong, ang Baguio City ni Lambo. Unsa mi kumon, si Vico, si Benji, si General Magalong, puro sila bag-o silang posisyon. General Magalong was never a politician, but right now, Baguio is a model city for e-governance, safe city. Unsa mi nahitabo atong syudad, kada uli na to diri sa pagsige na tong pili, mao mga politiko, mao mga apelyido ha. Unsa nahitabo atong syudad na ut-ut. I possess qualifications, experience, and ability to make Cebu City a safe city. Because if we start with peace and order, public order, government trust will increase, economic activity will increase, investors will come in, everything else will follow. If we have a disciplined city, kanang nga nagsiglabay sa atong mga kasapaan, kung naay disiplina ang atong syudad, ang mayor,
na kaisog mo badlong ana. Dili lang kay kanang badlongon. Sunod semana pikpikon sorry ha ayaw mo kagool butar lang gyapon mo nako. Di na pwede. We already identify unsa na nga mga areas nga niya magsigilabay. Why don't we place CCTV cameras and barangay tanods, force multipliers ang mga lugar. And in so doing, layo rang usa ka buwan sir, wa na maglabay diha. Di pod pwede nga di pod nato sa tagaan og suporta. Unsa man siya nga suporta? Let us place additional garbage trucks. Let us place additional garbage bins sa ilang lugar para na sila kalabayan. Mo man ni hitabo kay wa tay garbage truck ang atong garbage truck sa ato lang barangay. Tulo ka garbage truck, upat ka garbage truck, lain-lain og brand. Ini kaguba sa usa ka garbage truck unsa may tabo. Himo dig suwat ang kapitan, ipada sa mayor, magluduhod sa mayor, gay may budget para ipaayo ang amuang garbage truck. We will not do that. We will procure out of capital outlay one single brand. I won't mention the brand, but it will be one single brand procured out of competitive bidding. Unsa may tabo. We have 400 garbage trucks and we have 40 spare parts for those garbage trucks. Ini kaguba sa usa, anang adlaw pulihan na usa. Ang katong guba dalos motor pool ayohon kay naatay dagang stock nga pisa. Ang may tabo bisan pag sa usa ka adlaw kana po magsigkolekta atong garbage truck, wa tay basura kay ang atong mga garbage truck kondisyon bag-o naay maintenance. Ang hitabo karon sir, asa gi parking atong mga garbage truck ato lang sa una nga natay motor pool adto atong mga atong mga garbage truck karon questiono nato asa mga garbage truck nato gi-parking nakilid barangay hall nakilid dan makadaog traffic ang hugaw inig panglimpyo nara sa dan. So masabot na to sa the way nga imong gisulti ning tanan nga na ganahan ka mo serbisyo sa syudad, medyo makita na to nga doon na kay sinseridad sa pag serbisyo sa syudad, pero kini man kung pagdagan sa politika medyo dako ni gastosan. Doon nang utanan ako dire, kinsa ko nag-finance nimo? Sir, let me give a very brief background unsay finances ni Yogi Ruiz. Daghang moingon nga Yogi Ruiz asa man siya ni kuha og pondo. Kay di pa kun sa sila, I hope you don't mind mingon sa nga dako siguro nadani sa custom. Sir, mo na ako ikaingon sir. I'm sorry sir. Sir, kasabot ko and I am happy you opened it up. O sir, ako ikaingon sir. Sukad na sukad. Wa gyud ako pakaan na akong pamilya og gikan sa kinawat. Sukad na sukad, di nako sugdan, di nako nahimuon sa akong pamilya, nga akong pamilya pakanon ako gikan sa pangurakot. Kay ang gaba nga magbalik nako anak ka sa gatos kapiloon. Sir, a brief background. 7 years ago, dugay-dugay na nakapananom na ko sir. Di man ta tumingon ako misis ay gud na sige panghambog na imuhang mga tanom ay gud nagsig panghambog ni atong negosyo. But again, gi-question man ko, I have to answer. 7 years ago nakasugod na kog pananom mo agarwood. If you are familiar with agarwood, natay mo kaigsunan, familiar sa agarwood, you research agarwood. What is agarwood? Agarwood is the basic ingredient for perfumes. Kana siyang ang tagok sa agarwood sir, mo na siyang mubagtok, mo na siyang harbison, mo na siya himuon og oil, essence of perfume. So, na ako'y kliyente na imo palit nako Iba Botanicals. Kani si Iba Botanicals based in Zambales. So na ni kuan ka nag-business de ka ani. Kinahitabo. Kisa may nagdas ang business mo asawa or unsa man kay busy ako mismo, ka? Sir. Ako mismo. Ba? Igor man nimo itanom sir. Asa man dapit nimong farm ani? Na ako sa San Remio, napog ko sa Batangas. Sir, Igor man nimo itanom, mag-hire man kag tawo nga tarungon lang, buuan lang. Then human kung anay ready to harvest nimo, kuhaon to nimo ang resin. Ang mahitabo sir, if you cultivate it properly, ang usa ka kilo sa agarwood, because the prices are fluctuating. Prices nasod world market, it depends on the world prices. Kung na usa ka nasod nag-harvest sila, medyo maubos. But right now, walay so pang-export nimo? Export siya sir. Export. All export. Palito na ni Iba Botanicals ako. Si Iba Botanicals supply to Louis Vuitton, Givenchy, Calvin Klein, all the big Tom Ford. All the big perfumeries sa kalibutan. Ang pinakabarato karon sir sa agarwood, 6,000 pesos per kilo. Ang usa ka punuan mo harvest ka na kay 4-5 ka kilo. Imagine na lang pila. Imagine kung nakay 10,000 ka punuan. Kung atong makaigsunan nga naminaw karon, compute nila. Then karon mangutana sila as og finances si Yogi Ruiz. Again, I will tell you, di ko kawatan. Di na ko pakano na ko pamilya gikan sa kinawat. Ako nang hinaguan,
because kaniadto pa na-identify na nako kaluoy sa Ginoo sir gitagaan sa ko og kanang gift sa Ginoo nga strategic thinker ko. Maka-identify na ko kung unsa ang mga certain trends nga pwede mo fit na to karon. Sir, agarwood right now, the world market is 6,000. Pila man kapunuan nimo agarwood sa San Remigio? Bana-bana nimo. Gamay ra ko ron, nanalang ko sa 17,000. But again, if you harvest it, you will still earn around 27 billion. Then maingon sila sa kwarta si Yogi Ruiz. That's my source of income. Kung maingon ang mga kontra karon nga atong gamitan ang eleksyon og atong lubugon atong gamitan og kwartahay. Sige, pag una-una lang mo, musunod lang ko ninyo. Pero kung maingon mo nga gamitan atong eleksyon og tinarong, magtinarong po ko. Pero maghuwat lang ko kung sa ilang gusto. Kung maingon sila magkwartahay ta, sige, maghuwat lang sa ko. So kumbate ni. Sir mo ni gingon nga napako sa itlog sa kumahan, kumbatant nako. Nganugong ako'y na tao. Ako go'y nakaabot ngadto sa akong Unsa may partido gini mo? Sir, I am a bona fide member of KBL, Kilosang Bagong Lipunan. Okay. Naghimo kog local party because part man sir, you have to make a local party. So pag-file nimo, KBL mo gida? KBL ko sir, Kilosang Bagong Lipunan. Doon ay nanggawas nga mga istorya nga kung ikaw may kandidato ni Lisa Marcos din eh? No sir, never. The first lady di gina makialam sa politika. I know the first lady, I personally know her. I can call her anytime, I talk to her, but I will tell you sir, the first lady wa gina makialam sa politika. Wa gani gina makialam sa customs ever. Maski kausa wa gani gina mutawag nga commissioner. Pero doon na kay blessing sa pamilyang Marcos ini pagdaga nimo. Sir, first of all, I have to ask for approval. I have to ask for guidance. Because politics is not my expertise. Politics is something that I have to do kay nakita nako ang atong syudad nanginanglan og leader nga mubarog para sa katawhan. Dili ka ng leader nga ang barugan para sa ilang pamilya. Dili ka ng leader nga ang barugan para sa ilang partido. Dili ka ng leader nga ang barugan para sa nagsuporta nila nga negosyante. Makaluluoy kita sir, sultian ka. Makaluluoy kita. Ang atong mga leader karon, ang baruganan nila tungod kay gipadagan sa pamilya, tungod kay gipadagan sa usa ka negosyante, tungod kay gipadagan sa partido. Kinsa may makaluluoy na sir ang katawhan because naaslay utang kabubuton. Ang akong utang kabubuton sir, naara sa akong asawa kay ako asawa mo'y magsighatag na ko og pundo. Akong utang kabubuton naa sa akong mga kaigsuunan, naas katawhan. So kining masabot na to nga ikaw may kandidato sa administration? Ining Cebu City karon? Sir, I will never say ako ang kandidato sa administration. I will never kay say KBL that. Man, di ba KBL? Naaman sila gi-endorse Partido Federal ng Pilipinas. Okay. Naaman sila official candidate si Raymond sa Partido Federal ng Pilipinas. So siya may kandidato ni... Siya may kandidato sa Partido Federal. But, Attorney Rufil, this is the most exciting part. Makaingon ka nga, nganong naingon anak. Dili ko Partido Federal, I am KBL, pero nganong ang gisaka sa Partido Federal, ang gisaka nga tuong kamot, ang kamot man ni Yogi Filimon Ruiz. Ngano man, gipangutanan ako, I never asked for that endorsement. Wa ko mangayo, wa ko mingon nga i-endorse ko ninyo. Gipangutanan ako sila, sir, bakit ako pong i-endorse niyo? Ang tubag, kasi nakita namin sa iyo, you have the traits to make Cebu City a successful city. So ikaw may gituboy sa Partido Federal. Wa sila gigamit nga lang terms sa you have the traits to make Cebu City a successful city. Kaya nga naman, sir, di ko politiko. Wa ko'y baggage nga gikan ko sa mga gikan pa sa katong mga niaging administrasyon or wa ko di ko allied sa usa ka apelyido or kanisya para sa usa ka apelyido. I have a clean conscience. I run for politics because my intent is to serve the public, is to serve our fellow Cebuanos. If they will give me the chance, sir, I will make Cebu City the best city in 9 years. No questions asked. Sukmati ko ninyo kung di ko na matuman.
Kung magkita man tapon, naramagigod rin Cebu City, sukmati ko ninyo, ingna ko ninyo, halhal ka lang yugi. But I will make Cebu City the safest city para sa atong mga anak o para sa atong mga apo. Unya na ng mga himuon na tong Cebu City kung saan ang laing nasod, I will make Cebu City the safest city, period. Usahay ang mga tao maingon nga ligon ang imong grupo kung kumpleto kag slate. Pero ngano nga man makumpleto ni imong slate. Okay, ang usahay mga tao maingon magod nga of course wa ta kay baw ha, kay pwede ba independent ka pwede, pero usahay pod maingon nga di ba ka laay no nga di man kumpleto. Wa man kay murag sa kutan awa kay Vice Mayor ang imong mga konsel dili kumpleto. Ngano man nimo kumpletuhan na lang ni Sir Yogi? Sir, nahitabo mo gud na, sir. I have 10 councilors. 7 in the south and 3 in the north. But again, with that 10, majority na ta. Mga igugog pasaylo because during the deliberation, during the vetting, pagtanaw na to sa mga qualifications ato ang mga kandidato, during that time, ako yung gi-implementar na mili gyud kadtong mga ligdong kadtong makamamaugid sa ilahang tagsa-tagsa ka field of expertise. So mo nang if imong makita karon ang ato ang councilors later, these people are people of impeccable character. Kamaos la. Kamaos la ilahang tagsa-tagsa ka field of expertise. It came to the point nga naotdan ko sa oras. I cannot sacrifice it nga mamili na lang ko maski kinsa, mamili lang ko kanang mga dagko nga pamilya, dagko nga apelyido. No, I will never do that. Di ko na himuon sa akong mga kaigsuonan sa siyudad sa Sugbo. I will never do that. I will only give them the best service, the best quality of service. Morning, this goes to show karon ang ato ang mga kandidato. These are people who possess such fine qualities nga makaingon mo kung kani mo'y magtabang sa ato ang pagdumala pohon, nindot kayong resulta sa siyudad sa Sugbo, sir. No traditional politics. All experts on how to make Cebu City progressive, how to make Cebu City a model city. Wa kay congressman sa North ug South, pero sa mga hibaw-an imong gi-endorse kuno si Marian de los Santos og si Bibot Abellanosa. Ngano man imong apel og endorse Tomas nga man kay sila mang ubana unya wa man kay Vice Mayor? Sir, this is the Or si Dondon Hontiveros ba kay imong gi-endorse, or si kinsa ning kang kuanday? Kang Archibald, si Tomas, si Dondon, sa kang Mike, si Dalos, sa kang Raymond. Ngano man kay gi-endorse nga Vice Mayor? Sir, this is the situation. Sa tanan nga mga nidagan, first of all, to answer the question nga nag-endorse ko og representative for South, representative for North. Sila ako nakaistorya tanan. Nakita na ko, research ko, na ay mga certain strengths, na ay mga certain weaknesses. Nakita na ko ni Councilor Marian de los Santos o ni Kong Bebot Abellanosa. Nakita na ko nila, we share the same vision, we share the same aspirations. Nga, mo niya tumahitabo sa atong siyudad sa Sugbo. Kay, honestly, sir, you cannot remove history. Ang among pamilya, we have always been BOPK. Akong amahan has always been BOPK. But along the way, medyo nagkalahiay na lang mi og panglantaw para sa atong siyudad sa Sugbo. Di na pwede nang ang imong panglantaw sa siyudad sa Sugbo, ang mga negosyante, hotdon lang nimo gukod, hotdon lang nimo kiha, hotdon lang nimo away. Lisod man na, sir, it is counterproductive para sa atong siyudad. Nakita mo gud namo atong lately nga mao na yung mga nahitabo. Magsige na lang tagpanggukod sa atong mga negosyante. Atong mga negosyante, sir, mo negosyo na because they want to provide also to their families. Wa na mang negosyo lang para maglingaw-lingaw, para lang manghambog. Ninegosyo na because they also have dreams for their families. Then kung imong gukdon, imo nang harason, makaluluoy. People are also nag-rely po na nila. So ako nakita karon ni Konsehal Marian de los Santos and ni Congressman Bebot, we share the same vision. So mo na imo sa endorse. I want to put on record nga ako silang gi-endorse dili tungod kay na ay nagsugo na ko. This is a collective decision of Partido Cebuano by consulting the councilor candidates, the officers, the members. We came up with this unanimous decision. Dili ba lain paminawon ka no, Sir Yogi, nga although di man ta politiko, ikaw di man gani kay ka pero imong i-endorse si Marian, imong i-endorse Bibot. Pero sa Bibot si Marian dili mga kampanya nimo kay ilang kampanya si ang ilang partido. Sir, mo gingon nga I have never been a politician. Di man ko trapo.
di man ko bag-o ko aning akong gisudlan. Kung di ko nalay kampanya, wa na ko'y problema na, sir, because at the end of the day, ang ako ang gilantaw, ang ako ang gihandom, ang kaayuhan sa siyudad sa Sugbo. Ngano man mo i-apeles, Tomas? Sir, let me revert back to my previous answer. Okay. Kinanglan ta atong siyudad, we must be business friendly. We must have a city that will be conducive to progress. Okay. So, na ako'y katubag. Okay. Now, sa 80 ka mga barangay, 80 ka mga barangay kapitan, doon na ba kay imong mga kapitan din nga mga incumbent captains nga imong mga leaders barangay? Sir, I am proud to say, I will put this on record, I am proud to say, wa gyud ko'y maski usa ka kapitan. Okay. Pero, so, unsa man, wa ka mabalaka nga medyo kining politika kon maginiphanag leaders. Sir, pero ang atong gihimo karon, for the past 2 years, we built up such a political machinery nga nanata up to the grassroots. Hastas mga kabalayan, nanatay mga membro. Kaning ato ang political machinery ron, di na sila mo agi og kapitan. Bisan pag mo diktar ang kapitan, maingon na sila, di mi padiktar ng kapitan, oy, kay kanang kapitana, gihaylo naman ni aning mga naglingkod ron, nga kung padag-on mi ninyo yung lugar, kung i-16-0 mi ninyo, naamoy madawat ngingon ani, kung kanira ang mukha, naamoy ang mga tao na maingon, kay bawon may anak nila, di na lang mi, amo lang na silang tanduon, kay kinahanglan mi ayuda. Sir, ang mga tao karon kasabot na. Sa akong pagsuy-suroy, I was able to build up a political machinery nga ang mga tao makaingon nga nanadita ingon ani. I am so bisag wa kay kapitan, bisag usa ining 80 ka mga barangays, pero naa kay machinery matag barangay. Yes, sir. Daghag mga nikuyog na to. Na for example lang, sa usa ka barangay, nidagan pagkakapitan 3 ka buok. Isa ra may modaog. Pero katong duha nga pildi. Katong duha, if you add their votes, mas daghan pa ilang boto atong nidaog. Katong duha, naa na to karon. So sama pod na sa ubang barangay. Katong mga napildi, kay matod pa nila, wa kuno sila mapildi, gitikasan sila. Naa na to karon. So what the kapitan? But we have those people nga nidagan sa posisyon. And I will be supporting them come election, kung mo nanay barangay elections, I will be supporting them personally out of my own pocket. I will make sure they will win. Okay, so na kay mga kapitan na kay mga leaders dito sa matag barangay, no? Nya, kumusta man ang 80 ka barangay sa imong pagsusuroy? Bukid, kuan na sige na kagbalik-balik ini mga barangay. Nagsige na kog balik-balik, sir. Okay. Kaingon nga sa 80 ka barangay. Karon bitaw nakahinomdom ko ba ang kakapoy, ang kahago. Medyo nagbunga gyud nga. Kay nindot ra mo timo ko kuyogi ko ninyo. Ang pangutan na ba ni kuyog? Sir, I will not mention kung pila na ni kuyog kay mabasa tas kontra. Because basta doon na nanguyog yun. Mo nagingon, sir, sa boxing ayog ipakita ang imong jab. Left ba or right ba imong jab. Basta nga ako lang kaingon, sir, basig karong eleksyon na ay matabukan, na ay kanang makalitan, ako lang ihangyo nila, preparahan lang ilang kaugalingon. Now, kining mga dako ra ba gasto ni mga watchers sad? So kini imong KBL maka-provide do na mo mga watchers sa tanan nga mga all the way down to the polling precincts? Kompleto ta, sir. Kompleto ta. So do na kay kun gyud na. Kompleto ta. Natay watchers, canvassers, marshals, kompleto ta tanan. Everything is complete. Ang ato lang pakita karon, we have to remain silent. We have to stay silent. Mabito nagingon nila, sir, ang sapa nga saba mabawra. Ang sapa nga hilom lawom. So ako lang ihangyo sa kaning ubang kandidato ron, preparahan lang kaglingon nga inikuman sa resulta sa eleksyon nga di kay sila masakitan. Okay. Nindot sa nang imong kada karon og panalitan kay mahatagan kay kahigayunan kay ibaw masata nga doon na may lihok sa nimo dito. Pero sa imo nga billboards dako kayo pag sugod pa pero karon magnawa man noon. Sir, I have to rationalize ang may tabo mongod, sir. Ang mga tao naara gyud nay limited nga oras nga moabot ang point nga makaingon ng mga tao mapulaan naman kumuran mo kung makasukaon. So you have to nanay siya psychological limit, sir. You have to
stick to that point nga ang mga tao makaingon nga karon tanawa nawa ang mga tao na nangita asa man to. Pero tanawa karon ang mga tao na imong naunsa man ni kadaliko na to kada iskina naong naman lalanin tawhana ato nakitaan kasukaon naman mi ang mga tao ni mingon. So unsa may So gi-apply nimo murag scarcity din napita kuno hay. yes sir. Ora sir, mo na karon ang mga tao ni mangita mo tawag na kay tarpulin, pangayo ngay kog tarpulin, magpapilit mi sa mong balay. Sila ni mangayo sir, sila igiuhaw. Lani man kami. So kompleto ni mga tarpulin sa mga barangay na katanan. Sir na ata kompleto ta. Ang atong gihimo karon sir. Sad to say na agid tay mga kaigsuunan, mga kauban po nato nga mga nidagan pod. Nga di gid mo duog patas. Atong mga tarpulin mo gipanglaksi. Nganong dili man sa ubang mga kandidato. It only goes to show, duha ka butang sir. Number 1, gigwapuhan sila nako. Number 2, gikulbaan sila. Nganong ako amang tarpulin nilang laksion. So atong himo karon, instead of placing tarpulin, na ay mga negosyante nga ni suportar na to ron. Wa ko mangayo nila. Sila mo ni suportar out of their own pocket. Nanghatag sila mga t-shirts. Nanghatag sila mga t-shirts. Nganong ni suportar maning mga negosyante ha sir? These are big businessmen in Cebu City. Nganong ni suportar man sila? Matod pa nila. Suportar mi nimo kay kung kaning grupuhang mo daog luoy kay mi nga mga negosyante. Basig usan na lang niya kataw ang magdiktar sa negosyo sa siyudad sa Sugbo. Di lang kumingon kinsa pero mo na ilang tubag. Makaluluoy kayo. Okay. Problema sa siyudad kining traffic, unsa may solusyon kung ikaw may mahimong mayor atong siyudad? Atong 7 priority programs, if you based it on order. Number 1, sulbaro tong problema sa baha. Number 2, sulbaro ang problema sa basura. Number 3, sulbaro ang problema sa traffic. Number 4, we improve peace and order in our city. Ako ginigibutang tunga kay ako sumama ko ninyo sir usapog ko kaman. I have 4 children, 3 daughters and an only son. Peace and order. Number 5, improve health and social services para sa atong mga senior citizens, mga indigent kapasente. Di sila masigununa asa sa og tambal. Atong scholarship, simplify na itong proseso para daghan tag mga kaigsunan maka-avail. Number 6, livelihood assistance for livelihood opportunity. Unsa man siya? Moon siya panghatag og oportunidad atong mga kaigsunan makapangnegosyo. Because kaning ayuda, sir, unsustainable. Magsige taghatag og ayuda. Kay baba ka usa ka requirement sa ayuda for you to receive. Number 1 requirement, kinahanglan wa kay trabaho. Daghan tag kaigsunan karon di na lang man trabaho kay para makasigi ka sa dawat sa ayuda. Mo na nakalisod. Number 7, socialized housing program. How can you improve the lives of our fellow Cebuanos kung wa nimo hatagig pagtagad ang ilang basic needs? 3 basic needs sa usa ka tawo. Food, water, and shelter. We provide those 3. At least, we give dignity sa atong mga kaigsuunan. Naaslay pagkaon, naaslay tubig mainom, makakaligo sila. Di sila makapanglabas sa silang sanina. Shelter, iniguli nila kagabi, naaslay katulgan, ma-proud sila makaingon. Sir, if we provide more socialized housing sa atong mga kaigsuunan, we lessen mga kaigsuunan to magunaw na og krimen. Parte sa traffic, sir, I will solve traffic by implementing the latest technologies. Ba't kining BRT, padayon mo ni? Kaya na naman nakakuha naman. Na sugda naman. Sir, the BRT is nakontrata na siya. It has already been signed. Contracts have been signed. Ako, I will honor contracts. I will always honor contracts. Kaya kung di mo na to i-honor ang contract, sir, it will have a negative effect na to. So, unsa man tong terminals BRT dira sa Capitol nga na demolish man? Unsa may maayong himuon na to? Sir, ang hitabo karon sir. The BRT, the original plan of the BRT was from Bulacau going to Talamban. I don't know along the way unsay nitabo pero naunsa man hitabo nga gikan naman sa usa ka mall pa doon sa usa ka mall. Mura na maghihimo og shuttle service. Ngano? Kamoray makatubag na. Pero kung inyo kung tagaan o higayon makatubag, I will answer it in a much longer period of time. Madetalyan ako. Yeah. BRT, nanam na siya. Inani ni ako explanation na sir. The BRT is there. But under the mayorship of Yogi Filimon Ruiz, I will not expand BRT. Ano man. Atong mga kadalanan, ang gilap doon remain the same. The volume of vehicles mas nidaghan. Unsa may atong solusyon? We must address the traffic two-pronged. Address traffic by solving vehicular traffic. Muna siya ang mga private na to, ang mga citizens nga gusto mo palit og sakyanan because
dili ta satisfied sa ato ang public transport. How will we provide mass transport? Because daghan sa tagkaigsunan nga kinahanglan na mass transport. If we provide more mass transport, daghan ta og sa pasahero nga madala, lesser vehicles on the streets. Ako ang yung pinakadamgo gid sir, pinakagusto gid ako mahitabo. We have a monorail in Cebu City. From Bulacau, we will have a main station going all the way to Bakayan. Pag-abot dito sa Bakayan, naapot tayo istasyon dito. From Bulacau, we traverse Natalio Bacalso. Pag-abot sa Imol, we turn right. Abot nga to sa San Siangco, we turn left. Pag-abot sa dimo nga dito sa Tumoy, we turn left again. We turn right back to Imos. Ayaw iagi atubangan sa Santo Rosario Parish o sa University of San Carlos because those are heritage sites. Ari na to iagi sa San Siangco. Monorail, sir, is minimal footprint. Ang usa lang kanang poste sa monorail, pila ra? Only 24 to 36 inches compared to the width nga karon sa BRT nga sobra kalapad, occupying 60% of the road. Ako sir, I am always biased to maingon ko sila nganong pugson maginato ato makaigsunan nga mulakaw kanang pedestrianization. Sir, di na to na makuha sa mentality sa ato ang makaigsunan. Mopalit gitag sakyanan kay ganahan man ta. Mutigom ganitag kwarta kay mopalit tag sakyanan. Kay ganahan ta maabot ta sa atong lugar nga paingnan. Bastante ta bugnaw, di ta maabugan. Kung hapsay pala tong syudad karon, dili pa lang abog, di pa lang ta maagian og mga balasubas nga mga driver. By all means, maglakaw ko eh. Kay exercise ko na. Okay, sir, kinini ang bida. Daghan pa nagko question, sir. Niya anong sabi ni kalakiha nga bitaw pero atong oras na kuan naman gyud nilapas ng tagmayo. Ang imong mensahe. Okay, ang imong mensahe na lang sa mga igsoon mga subuanon karon, sir. Sir, ang ako rin yung mensahe, sir, is, first and foremost, thank you so much, Attorney Rufil, for inviting me diri sa istasyon to share my dreams, hopes, and aspirations for a better and safer Cebu City. Akong hangyo sa atong mga kaigsuonan, kuyugi ko ninyo because wa ko ilaing tumuog tingwa sa akong kasing-kasing kundi kaayuhan para sa atong syudad, para na ni sa atong mga anak, para ni sa atong mga apo. Dili ni para sa usa ka partido, dili ni para sa usa ka pamilya, dili para sa usa ka negosyante, para ni sa atong mga apo. I will give them the safest city in any city in the Philippines. Atong mga anak maglakaw-lakaw sa atong kadalanan, di ta mabalakan na daw tang may tabo nila. Muhangyo ko, sir, kuyugi ko para sa tinud-anay nga kausaban, tinud-anay nga kalambuan o tinud-anay nga kapsay sa atong dakbayan. Kung ato ni mahimo, sir, this will be the first time in many milestones sa atong syudad. Pwede dayong usa ka barangay high school graduate, pwede dayong usa ka waiter, pwede dayong usa ka salesman. God bless us all, sir, para ni sa atong mga anak, sa atong mga po. God keep us all safe and away from harm. Okay, mo to may gala si Yugi Filimon Ruiz, mga kaigalaan ato na hinabi karong adlaw. Bidang taas-taas atong discussion sa mga sukit di paminaw, pero tungod sa atong oras nga di na gyud kapugngan, mo na nga anhin ang takutob sad mahigala. So mo to mga kaigalaan, no, ang atong nahinabi karong buntaga, at least ato na paminaw sa iya mga plano ug unsay iyang background, no, nga atong mahibaw-an, kay gusto ta mahibaw kinsa gid atong butaran kay disod sa kay mahigala nga wa ta makaila, no. So at least na ila na to karong buntaga si mayoralty candidate Yugi Filimon Ruiz. Mahigala, wa naman tayo kung oras. Nga na lang kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu kus kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit ka rin yung pinagis paingon. Sa tanang panahon, usta ng higayon, dalaygon ang Diyos. Mayong buntag Pilipinas, Tata RMN.